Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, pizza 7 na, buwan mahigala sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa may isgutanan karon nga buntaga mahigala. Ato sa ning tagaag pagtagad mga kaygalaan ha, kay good morning de sa tanan usa. Mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag. Bisan pa man mahigalas itong mga pagsulay nga nadangatan, pero maingon gyapon ta mahigalag mayong buntag sa tanan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. O sa gikan mga higala sa atong mga kaigsunan, shout out og mayong buntag, bonjour. Sa mga mayor, Congressman Duke Frasco, Mayor Aljo Frasco, o ang mga mayor sa 5th District, except sa mayor sa Danao City o sa Bourbon, o kinsa pa ning mayor nga wa makakuyog dito. Bonjour ninyong tanan. Unsa may pag-pronounce anday bonjour, bonjour, ha? Bonjour, bonjour, lisod tag-pronounce ning French. Ay. Bonjour, bon appétit. Unsa pa ning uban nga mga pulong dito sa kwan? Mga French nga pinulungan. Good morning, Duke Frasco. Bonjour, bon appétit, merci beaucoup. Na mauli na ang mga mayor, mga sukitig paminaw. Nakadali og lukat og ticket kay naas BBM karong adlaw. Ano lang iniganhin nila may gala nga na ang presidente naapod sila. Ato ning pagtagad robon taga mga kaigsunan. Ang kinini ang greetings mo ilang bonjour. Pero good morning ng bonjour. Ini kagabi na san bonsoir. Good morning. Bonjour. Sa mga gikan sa UK, gikan sa London. Kaingon mo na sa sana all. Good morning sa tanan ha, og matod pa mga higala sa kinini ang kanang bitaw sa duwa sa mga bata dayon sa nang kantas duwa sa mga bata. Kanang sa London ha. Good morning. More or less na kung tingog pero pagaw pagyod ha. Pero nakahinomdom ko sa duwa sa mga bata kanang bitaw ko sana day nga. London Bridge is falling down. Good morning. Bonjour. Sa mga mayor sa 5th District. Labi na nga tong Congressman Duke Frasco.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. Atong isgutan ron buntaga mga kaigalaan. Atong i-discuss karon buntaga, sultihin na lang inyong mga tao diha. Unya karon murag mahiro sa gyapon mo inon nga didto sa bakasyon, unya giputol ang bakasyon tungod og alang ninyong mga tao. Ay na mong saba nga ni dali mong uli kay naas BBM ron. Kay dito mahigala mga tao gipangutanas kong reporter. Unsa man asam haman nyo mayor pa man pakita ma'am. Asa man di ay gisultian man mi atong taga city at taga municipal hall nga tua si mayor sa laing nasod kay nagseminar para pud sa kaayuhan sa among lungsod. Wa gaba. Oya karon di aman ako ang kopya sa letter of authority. Diya bebe ato ni tagag pagtagad mga sukit tig paminaw ha kay di man tay kopya mga kaigsunan lisod ba sa kaayo og kananaang dili nato ni makuan ning kopya bebe di araman dili nako mga higala kining maong kinini ang travel authority no be di araman kining authority to travel kay basta gobyerno ka mangayop kag authority to travel di aman nako mga higala ang travel authority na makoy kopya dire personal gyud nga lakaw. Pero patuuhon ang mga tao mingon nga wa ang atong mayor, wa ang congressman kay tuwa nagseminar sa laing nasod para pod sa kaayuhan na pod nato sa atong lungsod. Isag na biktima na sa bagyo mahigala, ilaron pa yung mga tao. Sultihin na niyo klaro nga na makasyon mo nya aron nya murag dili kay ngil adta paminaon inon nagipon nya bakasyon unta pero tungod og alang ninyo miuli mig sayo. Nga tani pagtagad butaga mahigala sa atong pagban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Bonjour, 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 bonjour. Bon appétit, bon appétit, bon appétit, merci beaucoup. Pagtagad butaga sa tuban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin mahigala bagyo nga dunay international name nga Fung Wong. Musuod na bas Pilipinas nganlan nig uwan, Hesus Ginoo ko. Mas ni kusog pa mga higala matud pa og nahimo nang usa ka tropical storm. Gipaabot kini nga mosulod sa Pilipinas karong gabi o baka ugma sayo sa buntag og posible pang mahimo kini nga super typhoon. Straight to the point. Sus Ginoo ko, ato ning iampo mga higala nga unta din ni makahatag og kadaot mga kaigalaan sa tong nasod. Kay naunsa naman ning kalakihagi. Mura man tagi kulata ining kalakiha mga sukid tig paminaw. Onya bisan sa pagtabon-tabon mahigalas mga politiko ug uban pa labot sa korupsyon ang kinaiyahan gyud. Ang kinaiyahan gyud ayaw ko ninyo pasanginli nga ako may nag-expose diri sa korupsyon. Ang bagyong Tino mo'y nag-expose sa korupsyon. Nga maunay dunay mga problema ang ato mga flood control projects. Straight to the point. Ato nagpagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang Office of Civil Defense ni awhag sa publiko nga mangandam tungod sa gilapdon sa bagyo nga mabot sa kapin sa 1,000 ka kilometro. Straight to the point. Ang direksyon ni ini mao ang Northern ug Central Luzon. Straight to the point. Presidente Ferdinand Marcos Jr. maabot karong adlaw dinhi sa Sugbo aron duaon ang mga dapit nga labing naapektuhan sa bagyo nga si Tino. Straight to the point. Samtang lakip mga higala sa namatay sa bagyo nga kapina sa gatos ang namatay. Lakip sa namatay atos bagyo nga mga sakop sa Banay Yusores. Naglaray ang haya mahigala sa Bakayan Gym. Human ang patayng lawas sa 11 sa 13 kanila nga napalga na. Nga gianod sa lain-laing mga lugar. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga mahigala ang luoy kay mga bata mga sukit tig paminaw. Samtang alang ni Governor Pamila Baricuatro manubag ang angay manubag sa gihulagway nini nga kapakyasan pagpatuman sa epektibo nga mga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Katanig pagtagad butagas tuman-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya mga kaigalaan si Secretary Vince Dizon. Straight to the point. Gibutyag mga higala nining mga anomalosong flood control projects. Sa bag-uhay lang mga kaigalaan kung imong kwentahon tanan ni abot na 50 billion tanan ang gibubo nga flood control mga higala nga proyekto dinhi sa Sugbo.
Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad Dubutaga. Giduso na ni Secretary Dizon ang kompletong listahan sa mga proyekto sa Sugbo ngadto sa Independent Commission for Infrastructure aron kini masusi. Straight to the point. O ni klarohon tani ha, Independent Commission for Infrastructure o ang Senate nga mo investigate, klaruhan ninyo na, ha? Dia ang grabing baha sa Sugbo, dia ang nangamatay sa Sugbo, unya kamo adto gid mo imbestigar sa Davao. Straight to the point. Murag wa na ta magkadimao ini, pelti na gyung yabaga ni, nilikoy na gyung maayo ni. Straight to the Now, point. kung gusto mo imbestigar sa Davao, wala imbestigaran ninyo, walay problema, ha? Pero ayaw palabiin pamulitika. Ala, kung mamulitika mo, sige. Kung ba't dito sa pamulitika, ang Davao may targeta. Pero ayaw po kalimti taong Sugbo. Yagi lang may kataw-kataw may gala kay maklaro gyud ang inyong target ba? Ang paglikoy maklaro gyud. I hope si Lacson nga maong roy mahigalay chairman, nabalik pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Dugay na asahin sa Sugbo kana si Lacson nakasabot mga higala unsay sitwasyon Sugbo. Straight to the Si point. Tito Soto mahigala nga may presidente karon sa Senado. Nga kaliwat Sugboanon mga sukit tigbaminaw nasayod gyud. Ayaw kog inyong piyong-piyongan lang ni Sugbo ron. Straight to the point. Katanig pagtagad Dubutaga sa tumuno uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Presidente Ferdinand Marcos Bongbong Marcos Jr. ni pahibaw nga pagpaubos na sa nasod sa National State of Calamity subay sa kalapad sa danyos nga gibilin sa bagyo nga si Tino. Kini ubantang mga iskutanan imo bati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo nationwide. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na alas 6:35 na mga higala sa Banuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the At sa point. tagag pagtagad mahigala ning reports tong kauban on board karon sa patrol. Diya mga higalay nahaya na mahigala ning 74 anyos nga mananagat nga namatay human na igo sa natumba nga tower sa may Barangay Kugon Pardo. Paminaw tang detalye sa report kasama mo sa balita Radio Man Paul Lauro. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rupil nasud na sa lungon og nahaya na kining 74 anyos nga mananagat nga namatay atol sa pag kuso-kuso sa bagyo nga Tino dito sa ilang dapit. Human kini matumba ang tower nining usa ka transmitter sa usa ka radio station diha sa may Kugon Pardo ning atong dakbayan sa Sugbo. Si Alejandro Cañeda 74 anyos o na ini usa ka anak lalaki usa ni ka mananagat patay na nagyatod sa ato mga responder nga mitubagsad sa maog alarma matod sa asawa sa exclusive na tong interview nga si Milda nigawas lang kadiyot ang iyang bana sa ilang Pinoy-anan nga duol po diha sa tower apan sa paggawas nini timing po nga mao pagkatumba yon ni ining tower sa transmitter sa usa ka radio station naigo ilang balay ug doon na pay laing usa ka balay sad ang naigo. Hinoon ni pasalig na ang tag-iya ni ining tower sa transmitter sa usa ka radio station nga abagahon ang gastuhan hangtod nga malubong kining patayng lawas ni Alejandro ug ingon man ang nagaguba nga panibahay diha duol human mabagsak o matumba kini maog tower matud ni Lang Imelda nga igawas ang bana tungod kay i-shut down ang linya sa langka sa ilang kuryente din naatol pod ang pagkatumba niini tungod sa dakong damage sa iyang abaga ug lawas wa na gyud ma-survive ug wa na gyud matabang sa tambalanan diin dito gida ang biktima. Mao ni ang dugang mga update sa mga nangamatay sa bagyong Tino nga naigo din sa ato sa dakbayan sa Sugbo. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP
Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Okay, salamat. Radyo Man po, Lauro, sa imong report. Ni mga oras sa may galatong tagag-pagtagad ang atong pag-check usab sa pag-asa mga kaigalaan. Kaya ato sa may galang kuhaon ang update ni ining bagyo mga higalang si Fung Wong. International name mga higalang Fung Wong. Unya, musod sa Pilipinas, ulan, angan. So ato ning tagag-pagtagad mga higala kay ato ning pangandaman. But at least kining maong bagyo so far sa ato nakita may gala nakuha nga report gikan sa pag-asa ang sentro ni ini may gala tuwa sa may northern Central Luzon o Northern Luzon nga area mga sukintig paminaw. Pero unsa may epekto kanini mga kagalaan diri sa atong lalawigan sa Subo, diri sa Kabisayan ug Mindanao unsa may epekto ani kay sa ato nakuha nga report di kita mo kumpiyansa ining maong bagyo kay doon na rabay dakong tsansa nga mahimong super typhoon. Onya kinini ang gawas ni ana may gala nga dili ka kumpiyansahan matud pa sa ato nakuhang report nga ngiyang area of influence taas kayo lapad. So bisan pa may gala og ang eye of the storm to ang mga kagalaan sa Central Luzon or sa Northern Luzon, naman tay mga kaila dito, naman tay mga parente. Unya gawas kita diri lapad ang iya mahigalang area of influence. Ug unya ang atong problema ang uwan. Kay bisan pag ang hangin wa diri ang mga kagalaan. Ang uwan may problema ang dako. Kay mobaha mga sukitig paminaw. Mao na nga kung muuwan, mobaha, dunay bagyo, bisan di kitay maigo, mobaha. Kini karon mahigala kitay naigo plus gibutangag baha mahigala porbidan daghanang mga wipe out in town. Nga atong mga panimalayas to mga kaigsuunan. Straight to the point. Wala ato ning ipa-explicar karon mga higala. Kay aron nga masuta tani mga sukitig paminaw kining maong bagyo mga higala nga kini ang atong gisundan karon kay aron nga masayod ang atong mga katawhan ini. Kay kadto ra ba mga higalang bagyo nga si Tino, ang percentage nga mahimong super typhoon na-mention niya po nga wala nila rule out ang possibility nga mahimong super typhoon. Pero mo ito nadangatan. Pwede daghana kay mga higala dako kayo og kadaot ang namugna ni atong maong bagyo. Straight to the point. Nya samot na kini karon mahigala nga may forecast na pag-asa nga dunay dakong tsansa nga mahimo ni mga higala nga super typhoon. So mo na nga dili ta ka kumpiyansa ni ini mga sukintig paminaw. Ato ni tagaaga pagtagad ro nga buntaga mga kagalaan. Unya mao lagi na no. So katong mga mayor nga gikan dito sa London ha. Bonjour. Bonjour. Mura natakdan ni Bunjing. Ato lang ni agi katawa mga sukintig paminaw bisag magkaguol nga paminawon. Ini mga sitwasyon karon mga higala no. Kay kini ang naunsa naman ning kalakiha mga higala ning ato mga kaigala ang nadangatan aning maong katalagman nagsunod yun. So di ko kalimot may 2013 nga nagsunod tong mga katalagman sad mga higala nga atong nadangatan 2013 di ko kalimot na 2012 linog mga higala sa Negros nangadto mi DYHP kay nang hatag tag relief goods dito. Unya pag 2013 linog sa Bohol apektado pirming Cebu katong sa Negros apektado ta sa kuan apektado sa ta no nya the same year Yolanda kuyawa tong tuiga karon inani ni ron linog plus ni ang mga higalay bagyo mo na nga murag very traumatic experience mga kaigalan ato i-check una no para makapangandam sa ta ang atong report mga higala atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan pangustahon nato may higala kining bagyo mga kaigalaan nga si Uwan atong tagagpagtagad sa linya karon atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Ana Dumdum. Maimbuntag live ta sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Kumusta unsay latest sa kahimtang sa panahon? Maimbuntag attorney maibuntag pud sa tanan sa tong tanang suwing paminaw. Mako na tong weather update and update sa maabot nga si Bagyong Uwan. Sa kasamtangan, ang northeast monsoon may nag-apektar ngadto sa extreme northern Luzon. And karong adlaw diri sa most sa Visayas natin kita panagsang kanang daily sa weather gawa sa tsansa sa mga localized thunderstorms.
And atong hangin hinay nga sa kasarangan na nasab ug ang atong kadagatan malinawon nga sa kasarangan ng mga pagbalon. And pag-update sa atong bagyo na monitor based sa atong tropical cyclone advisory nga gi-release karong buntag. Ang sentro ni Pungwong international name. So na siya severe tropical storm strength and naa siya sa may 1,500 kilometers silangan sa northeastern Mindanao. Ayahang gikusgan sa hangin dul sentro nasa 95 kilometers per hour o gasin nga mabutog 115 kilometers per hour. Nagaliw kini pa northwestward and sa giskusgon nga 10 kilometers per hour. Iyang gilap doon sa kusog nga hangin mo-extend nga to sa 720 kilometers to gikan sa sentro ni. Ayang sa atong general outlook ang kaning si Pungwong posibleng musuod or si Uwan musuod sa tong par karong gabi ugma na sa sayo sa kabuntagon. And posibly bisag taas pa tang uncertainty sa tong track kay layo pa sad ang medyo layo pa sad ang bagyo. But na ay taas nga chance nga ayang paglandfall ari sa may northern or central Luzon sa adlaw Lunes or November 10. And ang iya pong intensity, posible siya mo rapidly intensify or mo mas kusog pa nga to sa typhoon category sa sunod nga 24 oras and then super typhoon category ugma sa gabi or sa Domingo. So as magkaduol ni siya sa ato ang nasod. So, wind signal, posibleng as early as karong hapon or ugma, posibleng makaisa na mga wind signal, especially dito sa parte nga maduol ni si Uwan, especially sa may eastern portion sa Luzon and pipila ka portion sa Samar provinces. And sa itong hangin ng kadagatan or sa itong kadagatan, kasarangan nga to sa Baluron ang posible po masinati as early as karong hapon or ugma, dito sa may northern o eastern seaboard sa Luzon o ang eastern seaboard na to diri sa Visayas. So ang ita magpreparar bisag halayo bisa kanang latest na tong track bisag halayo halayo ta sa posibleng padulan diri sa Visayas. Ang iya po mag-amping atong mga kaisunan dito sa eastern Visayas. And then central Visayas posible po tang mapektaran sa kusog nga hangin tungod sa kalapad ni ining bagyong Uwan. So ang ita magpreparar and continue nga mag-monitor sa updates na gini-issue sa mga sa atong authorities and make sure nga mo share tag mga news gikan na jud sa mga legal or kana verify ng atong mga updates. And mo kato atong weather update. Yes sir. Kini ato sang klarohon ha kay ngano man ni nga nagkaana man og kalapad ang iyang area of influence. Unsa may mga factors? Kani si Uwan sir is kuan siya as nakita na niya sa mga model sir nga posible jud siyang mo kusog sa during development sir, especially kanang kusog nga bagyo, magsugod ni siya aglapad and then as it became as mas ka-compact siya, kusog siya magka-compact po siya. Okay, unsa may gidakon? Angan na ba ni Uwan? Kita ra ba na biktima ta tungod ining Uwan o kining baha diri sa Sugbo? Unsa ka dako og unsa ka bugat ang volume sa tubig nga iyang ipusdak ining Uwan as compared ni Tino? Yes sir, kani si Tino si Uwan sir expected ta nga usog hapon nga ulan kay makita nato nga layo pa lang siya no. Kusog na siya so mas mukuha ni siya daghang ulan so mo agi pa man ni siya kadagatan so daghan din ni siya kanang so maybe similar to Tino ang atong ma-expect sir. Although ang magandam ang katong mga areas nga kung asa mo dool or posibleng malabyan ni Uwan so angay yung magprepare siya. Bisan ang iyang puntarya ang Central Luzon o ang Northern Luzon. Pero sa may epekto ani diri sa Visayas ug Mindanao considering sa iyang kalapad sa cone of uncertainties? Yes sir, kung ma-maintain lang ni Uwan ang kaning latest track nato karon, wala so far in terms of since ang iyang sentrum medyo layo di siya nasa sa may north sa may Luzon area.
wala ta nakita nga na adi significant no so far as karon. So mo nang pinimidyo ta mag-monitor. So every day, so ang atong kaning advisory is natay next nga 11 a.m. and once musud na siya sa PAR, natay 6-hour lead and 3-hour lead. So mo na, but dili bisag wa na ta nga padung sa Northern Luzon, ang gahapon ta magprepara, sir. Yeah, of course, no. Ang iyang uwan dili sa Visayas ug Mindanao, kumusta man kaha? Dili kita maoy sintro, but ang uwan. Kung ma-maintain niya ang track, sir, wala tay significant. But magbatingon ta sa hangin, kaya ang gilap doon sa iyang kusog nga hangin, lapad dito, sir. Sa inyong nakita sa monitoring, inigsod niya sa Philippine Area of Responsibility, wa ba'y tsansa nga mausab ang iyang direksyon? Sir, wato ang purpose sa atong cone of uncertainty, sir. Within that range, so ang iyang sentro, ang center na ini, ang point, pwede siyang mo-fluctuate within that range. And then, wala pa nilabot sa gilap doon sa iyang rain bands o sa kusog nga hangin. Okay, so atong klarohon unyang gabi or ugma sa buntag, musod na sa Philippine Area of Responsibility kini si Uwan. Amo lang klarohon kay nagplano man gud may mga hatag-utag mga relief goods ngadto sa mga nabiktima po ni Tino. But among gi-anticipate ang basig maabdan ta sa uwan aning kalakiha. So muna nga unyang gabi or ugma musod na sa Philippine Area of Responsibility kining bagyo nga si Uwan. Unsa na maepekto magkasinati tag uwan ani? Sugod ugma? Sir, o di pa? Karong gabi, sir, is naratay tsansa ni mga local thunderstorms. So matngon gyapon ta sa mga pag-ulan-ulan, so especially afternoon, dalagya po tagpayong. So pero dili na sa ingon nga significant nga maka-apektar jud. Ang sa ato lang ang sa pagkakaron, so bantayan nato mga localized thunderstorms, and in terms of effect ni uwan once mo enter sa PAR, so posible niya maapektaran ang mahimong mahangin o baloron ang Eastern Visayas. Okay, so unyang gabi or ugma mosod sa Philippine Area of Responsibility, kanus aga ito unsa man gani gikusgon ang iyang pag-irog aron mahibaw-an nato kung kanus ang first landfall? Karon, sir, is iyang pag-irog, sir, is 10 kilometers per hour, no? So medyo hinay. Karon 11 a.m. So mag-usap-usap na siya, sir. So mo nang magsigitag monitor sa mga updates. Okay, but ang inyong forecast kung mauna nga ang iyang pag-irog, kanus ang first nga landfall? Yes, sir. Sa Monday, sir, sa Kadlawon, posibleng landfall siya sa may Central or Northern Zone. Okay. Unya, kanus aka ni makagawas? Kanus ani mo layas sa Philippine Area of Responsibility base sa inyong analysis diha, based sa inyong pagtanaw sa itong mga equipment diha? Yes, sir. Sa adlang Wednesday gahapon sa Kadlawon, posibleng gawas sa atong PAR, and posibleng napapod siya sa may typhoon category. Okay, so posible nga mga Wednesday or Thursday na ta magkasinati og maayong panahon na sab. Kana ko. Dili sa Visayas, sir, possibly earlier pa, as long as wala na po laing weather disturbance nga makapek sa tuwa. Medyo na sa mga extreme northern Luzon ana nga panahon, sir. Kanus aka posible nga makapagawas na ta og tropical cyclone wind signal? Sa ginangon, sir, once musod na siya sa PAR, so as early as this afternoon, sir, dito sa may eastern seaboard sa Luzon, eastern seaboard sa Visayas. Okay, sige, salamat kes paghatag panahon na mo dito sa DYHP o sa IFM. Sa tayo, sir, Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide. Okay, salamat. Si Ana Dumdum mga higala, atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Kini mga kaigalaan kung ang ato mong dili ka kumpiyansaan bisa pagmingon nga adto sa Central Luzon o Northern Luzon kining ang uwan-uwan na ba, angan na ba diyan, uwan na ba gingan? Ngano gining gingan lang ning uwan? Ato lang ni agi katawa lang sa mga higala, makuyawan man ta ini mga higala kay ang ato nakabiktima ra ba nato mga kagalan, dili na ba gyud ang hangin? Dili ang hangin day, ang uwan mo'y nakabiktima nato. Dinhi sa Sugbo mahigala pag sinati nato nini mong bagyo mahigala nga si Tino, Kung imong ma-compare ang bagyong Tino mga kagalaan sa nangagi nga mga super typhoon sama sa Yolanda, perting kusuga man to mga bagyo o katong Udit. Perting kusuga man gito, mas kusog gito mga kagalaan. In fact, super typhoon man gito as compared ini mahigalang Tino. Ang problema, ang tubig nga gibusdak medyo daghan.
dugangan mga kaigalaan nga ang ato mga flood control projects kay sa atong pagsusi mga higala, nakasusi na tama kaigalaan sa Mananga River, nakasusi tas Butuanon River, wa pa hinuon makumplito ito pagsusi. Ang sapa, kung imong tan-aon mga kaigalaan, ni gamay gumikan sa flood control projects. Inay palapdan mahigala sapa, ni gamay mahinuon. Straight to the point. Mo man hinay tabo mga sukit di paminaw. Ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan kay umugamay gud mga higala, parihar gud nag agianan sa tubig mga kaigsoon ang gamay, mubuto gina og ang tubig ang volume na perting dakuha. Mo ni tabo sa ato mga higala mga kasapaan inay palapdan sus ni gamay mahinuon may higala nya gibutangan mas pikas ka kita kon ato sa may Mananga mga higala ako nang i-explicar unya kani adto man ta personal mga higala. Nya kinini ang dunay mga negosyo to sa pikas, mayong pagka-riprap ang dito pagkatrabaho sa pikas. Ang dili nga riprap nga sa mga kabalayan unta nga maoy mo sagang sa kabalayan dili kayo maayo. Straight to the point. Ang dito mahigala sa ilang business, okay ang ilang pagka-riprap. Ato ni pagtagad mahigala kay kung lapad ang sapa, makatag man ang tubig unta daken. Mo na ang mga ang mga residente mga sukit di paminaw, ingon gyud nga karon pa may kasuway aning ani sir sa una wa man taning ani. Mura man nikipot tinuod ng sapa mga sukit di paminaw. Ato ni pagtagad mga higala kay mismo si Secretary Vince Dizon kita man mga higala unsay sitwasyon. Kung kipot mahigala ning sapa nya kusog ang bulog, muawas ang resulta ana mga sukit di paminaw. Na ako'y akong pag-adto gyud mga higala ako ning ipakita unya taod no kining maong sitwasyon. Unya di po nato kalimtan paghisgot mga kigalaan kay bida ang daghang patay mga kigalaan sa kinini ang lalawigan sa Sugbo. Ang pinakadaghang patay day ato sa Balamban daghan man puy nangamatay time pa asa man tong sa Skuan. Ang pinakadaghang patay ang Liluan day no. Liluan pinakadaghang patay. Unya ang Compostela daghan sang patay. Kining duha ka mga lungsod mga higala, Liluan o Compostela pati daghan na nangamatay sa province O mo na akong giingon kami mismo among experience dili sa DYHP, in fact kadtong naminaw sa mong coverage, daghan ang nag-chat nako, daghan ang nag-text nako, mangayo og rescue diha sa Liluan na nawag ta mahigala sa MDRRMO sa Liluan, way manubag. Straight to the point. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya Di man ako mga staff diri. Kay ngano man dunay gusto nagpatabang na to ba? Nga sir kanang tabang imig tawag sa konser. Mga authorities na to, mga rescuers nga di ana diri nanungtong sa atop. Kay guban nga mga area nga to gitawagan na koresponde man. Pero ang Liluan nganong wa man. Gawas nga wa diha ang mayor. Wa diha ang congressman. O kini mga mayor sa 5th district nga wa diha. Grabiha oy. Kini ako mahigalang ko dili ni ingon nga pagkaprangkang pagkaistorya og fair mga higala nga pag analisar nato mga kaigalaan. Niini nga sitwasyon mga sukid di paminaw. Ang mga mayor sa 5th district medyo makaingon gyud ta mahigala nga ila pang giingnan mga kaigala ang mga tao dito nga wala ang inyong mayor kay nagseminar sa gawa sa nasod para sa kaayuhan sa lungsod. Unsa man katinuod ni ang mga mayor mga higala sa 5th district dili man na seminar nga to kaayuhan sa lungsod kay personal man nga bakasyon. Day later ni ko anay later sa mayor ang ipakita but in fairness mga kaigalan naka-appreciate ko wa pa ko ka tingali nagkita na siguro mo ani tingali og pero ako kalamano pa niya. Gunahan ko nga kung magkita mi mo lamano ko ining mga mayor. Ang mayor mahigala sa Bourbon. Straight to the point. Wa mo kuyog ang mayor sa Bourbon? Wa mo kuyog unya ni suwat gid siya nga ngadto sa gobernador nga dili ko mo kuyog kay naay umaabot nga bagyo. Straight to the point. Ona nga kini ang makakita mi ning mga maong mayor. Akong lamanohon ning maong mayor. Straight to the point. Pero kining ubang mayor sa 5th district bida no pamalandungi tao ninyo Why ground commander ang inyong why manager
ang inyong lungsod atol sa pagkusukuso sa Bagyong Tino. Straight to the point. Ang resulta, Doc Frasco, good morning. Di man malikayan go, Doc, nga matud pa sa among nakuhang report, imong gipangdaan ning mga mayor dito sa London o sa UK. Unsa man na katinuod na, Doc Frasco, nga imo ning treat sa imong birthday? Straight to the point. Kana mga pangutana lang, Kay kining hitabo, ihaya no, birthday. Ihaya no, suri-suroy ito sa London, suri-suroy sa UK. Unya, ang mga tao diri perting kumbati migalas Bagyong Tino. Ang judgment ba nimo, isip leader, nga naay forecast, nga naay bagyo mahigala nga ang sentro sa bagyo, nga maigo ta sa bagyo ang Sugbo. Ug ang imong distrito may maigo sa bagyo, asa man nagikaning 5th district dai gikan sa Liloan padong sa Bourbon. O mao din ay kung sa to pa Liloan, Compostela, Danao, Carmen, Katmon, Sugod, Bourbon. Kana nya Kamutis. Kamutis nga mga kwan. Makapangutan mo ta ang imo bang judgment ba? Unya kini Doc Frasco magud sabaan mo gani kayo na mo papapil pag mahigala mo nang hala katubi taong linog dito mahigala sa northern part of Cebu. Dili to yan district para kasaba kasi ana. Karon imong distrito ni wagi ka magsaba-saba. Usa mo saba-saba may guwa man dinhi? Yan na, naklaro na. Kusog kayo may gala mangitang asa ang gobernador. Karon urag lisod kaya itong linog sa gobernador. Kita mo mahigalag perting lihok sa gobernador. Hasta ning nahitabo mahigala nga bagyo. Asa ang gobernador may nagpakaon sa mga tao, Doc Frasco. Sigub pa mo ini anak kay wa sa kaon. Hapon na mga higala sa evacuation center. Ano wa man hasta ikaw ang mayor imong igsoon ba ni Doc Frasco mayor? Wa. Ya, gipatuo pa ang mga tao nga wala ang mayor kay naa sa laing nasod kay nagseminar para sa kaayuhan sa lungsod. Kanya karon dia bebe ato sang hamantong travel authority kanang nangayo og travel authority kuno names be. Ato sang pagtagadatan. Tawar go names ipakita sa nato names kani be. Pwede ni sang atong ma-zoom in para ako mabasa. Dia kay kinahanglan man guni mangayo sila mga higala og travel authority pa maumaog yun kanang sila gyud gadungan-dungan day November 1 to November 7 unya kana gyud nga kon uniform ang ilang pitsa. Dunay usang nilapas may gila tong dako-dako tong iyang adtuon mura si Aljo Frasco tong malangan pagyug maayo. Dia aron maklaro mahigala kay ingon man gud nga kanana ang niadto sa laing nasod kay aron kuno mga higala nga makinini ang para sa kaayuhan sa lungsod ni abe atong basahon mga sukintig paminaw kay ay saha madi kay ko kabasabi. Okay na ba ni? Na. Okay. Gi-address kani kay mga travel authority gikan mga higala sa gobernador. Ingon diri mga higala Honorable Pam Balicuatro, Governor Province of Cebu. Dear Governor Balicuatro, this is respectfully request from your office. Medyo balikwaot ng grammar pero sige na lang. Di na nato ni kono na lang day ginuton Pero malagmit nga wa na magkadimao kay kanana ang nagpractice ng French. Iuna na mahigala practice kay mga dugwag London so unahon no practice nga kanana ang bonjour, bon appétit, tweety. Bon appétit, tweety. Yan naman ako mga kuhan nila. Sama na, nangaon na mo? Okay, nagluto na ni atong coverage team. Dili lang namahaw na yung coverage team kay kanana ang may mga abli ni mga karinderya. So, nagpaluto lang ta diri mahigalas tong istasyon. Kini ni ang Idol B. Okay ra ka di Idol B? Ikaw, kuhan? Julius Balili. Okay na? Unsa may naluto nga sudan? Okay. Kay katong usa ka adlaw, ang udong naluto na? Bisag udong na, bunafiti ha?
Ang tiniyo na tag-udong-udong lang sa hakay, di onte spaghetti, mga pasta, mahigla lami kay kinaon dito sa Europe. Kaon kinamot, bon appetit, ha? Bon appetit. Oh, merci beaucoup. Tanawa na guning later, oh. Balik kay my name sa later. Kini ha, kay aron nga magklaro to ba nga dili taon to seminar, oy. Vacation to, oy. Yeah, this is respectfully request from your good office an authority to travel to London. On November 1, 2025 to November 7, 2025 for vacation. Ah? Sabi ni Saya pa ni Ine, sabi ni Saya pa, medyo nagkabalin na gamay kakulian ng kundi na to na ginuto ng mga grammar-grammar, ha, kay kinini ang nagpractice mo po ng like friends lagi god. Matod pa ni, this is respectfully request from your good office. Kini kuno pag-request sa imong opisina, sa imong maayong opisina og otoridad sa pagbiyahe ngadto sa London. Sa Nobyembre 1 ngadto sa Nobyembre City. Wa na gid sa mo kuan day bahala na lang kalag-kalag niya. Bahala na lang nga adlaw sa mga santos, adlaw sa mga kalag. Unahon ta sa kining London Bridge is falling. Lagi katawa mahigala. Kini ang pag-request sa imong maayong opisina o otoridad sa pagbiyahe ngadto sa London ikan sa Nobyembre 1, 2025 ngadto sa Nobyembre City 2025 para sa bakasyon. Makaingon sa tagsana all. Ato lang agi katawa kay tapnat sira ba mos patay kamong liluan og liluan og Compostela. Jesus Ginoo ko. Wa diha ang mayor mga higala, way nagman sa inyong lungsod. Wa ginagrekorida dai kato mga dapling nga ayaw mo libkas na mo diha. Wa gyud gipasagdan lang sila. Hastang evacuation center way mga kaon. Sigupam na gyud nagdag pagkaon dito. Grabe ha oy. Makaako mo og bakasyon dito sa London. Nga di mahigalay na nga biktima sa katalagman sa inyong lungsod. Grabe ha. Pero unya na ko natiwason na lang taod-taod kay kanana ang insinya sa si Jesus Binya nga Manila na kuno mi. Ato sa lang ipadangat ang Arwin Manila kay total na pamantay taas nga oras unya kun pamantay sa alas 10. Mag Manila sa tahan niya huma Manila mag newscast sa tagamay sa atong local newscast mo balik lang ta sa dugang pangkomentaryo kay namakasyon sa London sila. Kini ni ang doon na po duha ka bukday ng paingon lahi pod ila day itong duha nga UK. Pero kanang UK kanang London. Pwede mahigal lang mingon magkita lang ta dito sa London Bridge. Sports ngayon. Ato malita sa sports ihatod karon sa atong sports analyst ug international boxing judge kasama ang Edward Ligas linya na to. Kasama ang Edward maayong buntag. Mayong buntag kasamang kining atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Gipakaging sa Portland Trail Blazers ang defending champion nga Oklahoma Thunder sa ilang duwa ka gahapong adlaw. Sa first half gilubong pa sa Thunder ang Blazers o 22 puntos apan sa third quarter naghinay-hinay nagpanuktok ang Blazers og ngadto sa fourth quarter ila na kining naapsan og dikit na kaayo ang maong scoring sa pipila ka segundo aduna pay kahigayunan unta nga kuhaon sa Thunder ang maong kadaugan sa dihang ang score 101
121, 118 adunay kahigayunan pa unta nga mudaog ang Thunder sa dihang sa diha sa free throw line si Isaiah Ju ang napasulod ang unang free throw, ang ikaduha iyang gituyo nga di ipasulod aron po makuha na ang rebound apan wa kini makuha sa Thunder og nakuha sa sentro no sa Blazers nga si Robert Williams ang maong rebound og didto maoy nagsilyo na sa kadaugan sa Blazers. Ang kini may unang kadaugan sa Portland Trail Blazers batok sa Oklahoma Thunder sa 16 nila ka mga duwa no sa NBA. Ang sila usay nagputol sa 8 ka kadaugan, wala pay pilde sukad pag sugod karon nga season sa NBA. Ang defending champion wala pa sila pilde. Ang Blazers may nagputol ini sa ilang 8 ka sunod-sunod nga kadaugan. Si Dini Abdiha mo'y nango sa opinsa sa Blazers. Pinaagi sa iyang 26 puntos. May puno usab si Jero Holiday pinaagi sa iyang 22 puntos. O si Jeremy Grant pinaagi sa iyang 20 puntos. Ang naparot nga Thunder gipanguluhan kini sa MVP nga si Shai Gilgeous-Alexander pinaagi sa iyang 35 puntos. May puno usab si Aaron Wiggins pinaagi sa iyang 20 city puntos. Wala inoon ang sentro no sa Thunder nga si Chet Holmgren ug ang kadaugan sa Blazers mausay no ang ilang League On nga mga team sa ilang sa Western Conference Division ilang gipangparot di ilang ang Oklahoma Thunder, apil na ini ang Golden State Warriors, ang Los Angeles Lakers ug ang Denver Nuggets. Kini atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga maoy nagprotekta sa mga selula, apil na ang mga nadaot nga mga skin cells o gipagrabe kini sa polusyon, UV rays, pag-inom sa mga alak nga makahubog og pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals may resulta kini sa oxidative stress. Kini makit-an sa mga wrinkles ug pulse sa panit, mutumaw ang mga dark spot ug uban pa mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga adunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oksidasyon. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on, internal organ limpyuhon og ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstones formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis ug GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto ug sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP, Tatak, Ironman. Atong balita sa sports, mga nakompleto sa ato mga balita usab nini mga orasa. Ya standby lang nga para sa magbalik na Attorney Rufil karon taon-taon. Kumanang usab sa atong pipila ka mga pahinomdom. Manako diri sa control kasama ang Nestor Homicilio, Nems Quinones ug Gerald Albios. Ako sabi niyo Radio Man Can Galinea. Salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag. Radyo mo nationwide. Unya mga higalas, dili pa ta maadtos to mga komentaryo, ha? Kini ni ang padayon dayta mga kahigalaan ha sa atong pagpanawat sa ibutang sa parihog names ang katutuang kini ni ang GCash number ni Inday Aida Tampos kay doon natin mga igsuon sad nga mga malumog kasing-kasing nga makatabang sad mga kahigalaan ato lapod mga higalang dawaton sa makausapa katong atong panawagan mangayo kog dispensa gyud kay wa pa gani mahuman namo mahigalag pasalamat ang tanan ngani wa pa mahumang mga pages mahigalag basa Inday Ken Galinea
naunsa ba nga naa nang punuoy lain mga kaigsuonan in town nga katalagman, no? Muna niingon ko, okay na mo, dili namin mo dawat para sa Bugo o para dito sa Northern Cebu, okay na to kay nakaadto naman ta, no? Nya upat ka waves na nato mahigalang ning adto. Mo nang niingon ko nga muundang na sa mi og panawat, so og kana na ang mga hinabang nga mo suod diri sa atong GCash, okay na, no? Kinini ang naunsa ba nga niya man po'y lain katalagman mahigalang bagyo, mas daghan ra bang namatay, ha? Mo kana nga makuanta mga kigalaan medyo lisod kaayo mga sukid tigpaminaw mo nga padayon ming nanuktok sa kasing-kasing sa itong mga kaigsuunan nga itong mga doon malumog kasing-kasing nga makatabang mahigala ning atong lain na pod nga relief campaign alang sa mga biktima mga higala sa bagyo nga si Tino. Daghan na bang nangamatay mga kaigalaan, depende lang o pila itong hipos mga higala nga tabang gikan sa itong mga listeners. Mao la po itong paiguan, no? Okay, so kinini ang asaman tong GCash number ni Inday Aida sa bato dong names, bipakita ko sa kadali names. Aron nga ang ato mga listeners makakuan sila. Okay, aron nga makuha na to. Kini GCash number 0991-207-9880. Mao ni ang GCash number ni kasamang Aida Tampos ug ang iyang go time number maora na siya, no? Parihara na iyang go time og ang GCash. Nya napoy video kinini ang account mga higala nga ni apod. Mo na yung mga patay taon dito sa may kuan Bakayan sa Galinya oy. Jesus Ginoo ko. Makapanimbaot sa balhibo mga kaigalaan. Mo na nga padayon may nga nanuktok sa kasing-kasing sa to mga kaigsuunan nga naminaw nga unta sa makausap pa ni ami ang DYHP RMN Cebu ug AFM among gigamit mga higala sa makausap pa kining atong microphone aron sa pagtabang nining atong mga angay tabangan kay para nato mga higala why meaning kining ato mahigalang pag-broadcast diri sa kahanginan og kining gisango nato nga responsibilidad para nako mangudi o kuan store kana bang kita mo'y nahimo mahigalang o na-maintain na to nga kita'y overall number 1 radio station sa Subo. Overall number 1 network mga higala. Ang DYHP ug IFM unya dili to gamiton sa inani nga mga sitwasyon naman tay matabang. So ato lang gamiton unya kutob lang sa tong mahimo no diri sa atong sibianan DYHP RMN Cebu. Unya ang pagtubag sa tong mga listeners ila na pud na mahigala. Ang sa among side among gihimo ang among side. Pero ang ato mga igsuon nga naminaw ron nga willing sad mga higala nga mo tubag nining tawag mga higala karon lain atong misyon, laing tawag mga higala sa pagtabang. Straight to the point. Mao nga akong giawhag ang atong mga kaigsuunan, atong mga listeners, niining lain na pod mga higala nga panghitabo taon. Laing panghitabo nga makalilisang mga sukin tigpaminaw. Okay, so dili pa tamo padayon sa unahan sa atong dugang pa mga komentaryo mga sukin tigpaminaw alas atas atong kauban. Si kasamang Jane Gallardo tuwa karon mga kaigalaan sa lungsod sa Liloan mga kaigalaan. Okay, mobiling pa. Sige lang, no? Alang mahigala sa kinining atong pagkuha og dugang mga report rong nga buntaga. Sige, ipakuha na sa ito. Mobiling pa si kasamang Jane Gallardo. Sige lang, move lang mo, Jane. Karon taon ha. Akong dawaton inyong report. Si kasamang Rimart Pugoy, naka-standby na sad mga higala. O si kasamang Idol Tweety. O kasamang Paul Lauro sa dugang report ron mga kigalan. Ruban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now ato sa tagag pagtagad mahigala ang report usa ni kasamang Jane Gallardo. Una tamo aresto mga komentaryo mga kigalaan. Kay kinini ang ato ning hagpato ning atong mga mayor dire sa 5th district. Except atong wa makalarga, naman puy wa makalarga. No? Doon na puy wa mo dayon. Muna nga maingon ko mahigala nga ni mayor nga wa mo dayon ni hatag sa glitter nga di ko mo dayon kay kada na ang namong bagyo. Anticipated ba? Dili na ko makabiyaan ang akong lungsod. Dako kaingon nga kining mga mayor ko makita man mo lamano ko ani. Ang uban sa pag magkabagi-bagyo, bahala na basta kay London ta. Ato
lagi kita katawa ha, pero kini nga portion mga kaigalan nga pisa tagamay para sa relax sa mo diha ang ato mga higalang EXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol niini ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab aron alibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Okay, ato sa i-check dali may gala unsa nindugang mga report ron nga nakuha may galang kasamang Jane Gallardo. Nini mga oras ato ang mga higala sa lungsod sa Liloan. Mobiling pa mga kagalaan. Sige karong taod-taod mga sukintig paminaw no. Aron nga atong masuta mahigala ang dugang pang mga paghatag nato mahigala og report. Sige dong. Saman si Paul Lauro. Kumusta man si Paul Lauro, si Idol Tweety. Okay, sige karong atong taon mga kagalaan no kay kanana ang aron nga samtang wa pata mahinaya kay es komentaryo. Kay kini ra bang usay mahinayak tas komentaryo mura og madiditso na ra ba nato ni store. So ato ni tagag pagtagad sa mga higala karong atong taon standby kadali ha kay aron nga ato ning check sa mga kaigsunan. Gamay lang kayo mga kagalaan. Gamay lang no ato sa ning o sige paluna sa gamay diha para nga makuanta ni ha. Okay, gamay lang kay mga kagalaan. Samantong atong kuanderebe. Okay. Adara. Okay, so atong tagag pagtagad mahigala. Now, ato sa tiwason na sa atong komentaryo kay wa pa man atong mga atong mga reporters nagplastar pa mahigala kay medyo ning signal kuno man panahon na medyo di sad malalim mga sukintig paminaw. So ato ning tagag pagtagad asa man tong kinini ang monya kong giingon nga ato lang yung sultian ng mga tao gyud tinuoray nga kadtong maong biyahe di gyud to seminar. Kuan gyud tong biyahe kini okay. Asa man tong usa gamay lang. Katong bitong later nga gipakita ni Kuandong agael ko kompalihog adto be kanana ang ato lang to i-print gamay dayken. Katong bitong later nga ko ipakita diri sa names diri sa kahanginan. Kana amo na. Amo ni dili man ni mao. Dili pa mao. Tanawa. Gamay lang ha kay aron nya ato mayo. Na doble kini na ang letter ni ang authority na nagihatag ni Kwan Governor Pam. Di man ta kay ato man ni mahigalang gikuan sa kay nisulti na to nga backup tag ebidensya ba, no? Aman ta mahigalay mga documentary evidence, documentary evidences. Okay. So kana day, mo na siya day. Okay. Nya to lang ipakitag balik ka kasamang names. Kay ang ako unang punto nga itog anang tinuod gud nga didto gud sa Europe kay kini ni ang matawag na to mahigalag nagbakasyon gyud, no? Unya kanang pagbakasyon dili man na dautan ng pagbakasyon. Isulti na lang yun tinuod nga mo na ang nakaproblema lang ani kay natunong manggod mga higala nga duna bay bagyo. Straight to the point. Nya na forecast ng mga bagyo nga ang inyong lugar diha mo'y maigo. Mo ni problema ron. Kani sige. Ato ning tagag pagtagad. Tanawa ko niyo. Unya gipatuo ang mga tao nga wa si mayor kay tua sa laing nasod kay nagseminar para sa kaayuhan pod sa atong lungsod. Sa mga tao pod ug makaingon ka mahigala nga awa man daytod kay kaayuhan mas lungsod. Makaingon po ka nga sige lang wa atong mayor kay naningkamot po to siya dito sa laing nasod para pod sa atong kaayuhan. Na di na nagtagod ingon nga kanang ato pang mislead ang katawhan ba? Dara ang kunay ang ebidensya nga kadto bakasyon to. Dili to seminar nga kaayuhan pagid sa lungsod. Niya akong niya kini mahigala para tan-aw na ko ini. Di ko na laman nagamit. Dili na to daginoton ang grammar pero daghan magyong mga sayop ba. Sa akong tan-aw di to gamit daginoton ang grammar pero wa na lang gid niya ipa-proofread ay. Mga staff bitaw sa Mayor's office daghan ka ng staff na wa na lang gid ipa-proofread na kay
Basidighan pa makahibaw ni atong lakaw. Tama, bisan pa gani o kanang namay uban nga suito grammar gyud, kasabot sa rules ba. O bisan di ka kasabot sa rules, igbasa nimo magayo magkagibanaon lang nimo mga mura magbalik waot. Wa gyud nga ipa-review sa staff, wa gyud daghang kay mga staff sa news office, wa kay og imong ipa-review, daghang mahibaw ni store. Skrito nito lakaw nga ato lang inyon mga tao nga seminar ni. Unya ni aman, nawa? Nya ang katawhan god, especially kanang inyong lungsod nga nangita sa mayor, nangita sa manager atol sa usa ka crisis. They deserve to know ug asa mo. So niya ebidensya. Matod pa din niyo. This is respectfully request from your good office and authority to travel to London on November 1, 2025 to November 7, 2025 for vacation. Straight to the point. Klaro na. Ha? Na ang mga bikil mahigalas gramatika, pero dili to kinaginoton. Pero nga to bang, kung ano ni, nya kinila personal na ba nga travel? Sa to pa mga kwartahan ng mga mayor sa 56? O sa mga kuyog pa ilang mga asawa da indaykin? No? Kailain po kayo musulsuri kas London nga ikaw na po usa nga, kung ana, na nindot man enjoy man nga na among mga mayor, ana, nya napod inyong mga asawa di ay. Medyo dako ng gastuha. Unya, kini manggod mga kailang ingon diyo, this is a personal travel and at the undersigned's own expenses. Hence, no government funds are involved in this travel. Kini, nga pagkasulti, kini bang why, mingon personal funds ni, why, sa gobyerno, sa laktod nga pagkastura, dili, kini seminar. Why labot kini sa pamasangil seminar? Muna mo ko nga, tug-ani na lang yung tinuod nga bakasyon mo. O niya, inyo lang pong giputol ang bakasyon. No? Uniform na yung mga mayor. Ang bakasyon na November 1 to November 7. Gi-forecast na daan before mga higalang adlaw sa mga santos. Isigi na tag-broadcast nga na ay bagyo. Akin ni si Tino. Sige na forecast. So, makita na ni mo nga delikado ta. Pero wa nila baliha. Ha? Wa baliha? Wa na ba? Bahala na adlaw sa mga santos. Bahala na tudos sa santos dahil daday na taana. Adlaw sa mga santos, adlaw sa mga patay. Adto tag London. Hindi mabalaka man ta ka ng maingon nga personal expenses. Okay man. Mga kortahan mo diha. Pero ang mga tao huna-huna masadwa ba ka-sponsor aning mga kontraktor? Ana ba di malikayan mga tao ba huna gud ana? Unya di ba ka ni treat ni Doc Frasco kay iya maka ditong birthday ni Doc Frasco? Ha? Na mao ni mahigala birthday niya before ana ba? So treat niya mga mayor nga iyang kauban sa partido. Kay kinini ang uban mahigala kontra partido man kauban. Pero ni ay mayor sa Bourbon naka-appreciate ko day. No? Ako ipakita niya later. Iandam po na later niya day dong names kay ako i-explain. Naka-appreciate na gamay. Adi kay gamay dako ako na-appreciate niya kay ang pagdesisyon ba. Kay kanang kung ikaw leader, kanay mo mga tao din ha. Muna, tinaw mo na daghang patay. Ang daghang patay, pinakadaghang patay may sa probinsya. Mao ang liluan. Ug ang Compostela. Limang ka na, makaako kag bakasyon-bakasyon diha. Unya, nabiktima sa bagyo imong mga tao. Why nagtimon sa imong mga tao diha sa imong lungsod? Straight to the point. Importante man, kay ang leader may gala, ikaw may mutimon. Karago imong mga staff din ha. Huwag mo ko sa decision making. O ikaw staff ka karon, di mag-agad man ka sa leader. Kay lisod man sa kay mag-una-una kag decide na hindi kay basig mo sipyat pa kasabanta. So mag-agad ka mo na ang importante sa leader nga ikaw may mohatag og direksyon sa imong mga tao. Kanay mo mga tao na napoy uban nga nga labi pa dunay mga tao gobyerno go na. Di man kay kini plangka-plangka pag iso na mga tao tapulan gyud kana uban. Nay mga political accommodation sa naa.
Kasud may trabaho kay political accommodations nga leader man, anak man ni leader dito sa barangay, anak man dito ni kuan na pasudla diri. Isa di ka mas trabaho. Naiuban na lingkod-lingkod lang, panso, pants in pants out lay bantayan. Ha? Pero kanang mga tawhan na o daang tapulan di kana mulihok. Nya doon na po yung mga kugihan. In fairness, sana magana sa gobyerno mahigala ko katrabaho magigog kadali mahigala sa gobyerno. Doon na yung mga taong kugihan, doon na yung mga taong tapulan. Maro gigapon sa private sector mga kaigalaan nga namatay ito mga kananaang mga tao ba nga kugihan na po'y dili kayo, doon na po mahigala yung tinapol. Pero kinalan nga mo sit og direction ang leader, mao nito buhaton. Mo follow mo. Pero guay magkatimon, ang mahitabuan na, labi to mga tapulan, lingkod-lingkod sa to. Ganahan noon to nga, may sugo mayon. Muna importante sa leader nga naa kagyod. Labi na panahon mahigala nga most pinaka time nga gikinahanglan ka sa mga tao. Kanang panahon na. Manang kabantay mo sa mga mayor. Ikaw ko'y manager sa usa ka lungsod, mayor ka. Ikaw may manager sa usa ka syudad kung mayor ka. O governor ka, ikaw may manager sa usa ka probinsya. Kita mo sa mga mayor. In fairness ako na, Governor Pambali 4, gabi pa lang anang Lunes. Dito man sa kasamang RB Veloso sa Kapitolyo. Andam! Monitoring sa Baguio Tog, monitoring. Unya, kinini ang nakita na to may galang sa Archibal. Mayor Archibal. Before sa Baguio na monitoring, pag Baguio, takyo ka to sa field. Imog yung adtoon. Kisa may nagtaktaak dito. Ito mga mayor, taktaak sila. Ang dito sa Europe, di dito makataktaak. Ito masa dito sa Europe. Mapuspos lang kuno ito sila nga. Nagtuon mga tao kuno naa. Di man. Ha? So kini mga kaigalaan, kanang importante ang pagtimon diha. Kay kanang mga tao daan nga tapulan, di na manglihok ng naas gobyerno. Pero ang leader mo umiingon nga, okay, mo na itong buhaton. Okay, MDR mo, ready ha? Mo na itong buhaton mo na. Tuyo ka ninyo dito sa mga kasapaan. Huwag ko'y nag-anak dahil sa liluan. Dahil mo naghansag patay. Pinagkadaghang patay ang liluan. Murag na pasagdan sila. Huwag ko'y nag-LGO dito nga nangadto mga higalas, daplin sa mga sapa. Oy, libgas na mo diya. Arita sa evacuation centers. Anyway, di ata libre tag. Pangapi diri libre tag. Snacks diri libre tag. Kaon diri. At least ma-minimize unta. So, wa may leader diha atol sa hitabo. Wa man diha mga higala. Kay dito man, nagbakasyon-bakasyon pa man mga sukid di paminaw. Ngayon, patuuhon ng mga tao nga, nagseminar sa laing nasod, para nga maka-cut-on og sa mga knowledge makuha aron sa kaayuhan sa itong lungsod. Akin na mo ebidensyang dako, sa Binisaya pa na Binisayon ako ni ha. Yan mo ang later. This is, pero ang grammar ini medyo, di lang ako, ginuton po, daghang bikil ba? Huwag gini pabasa sa mga staff na lang nga, i-review ro gani gamay ko. Huwag na, dali ni. Or malagmit, dali or malagmit nga, di lang ito ipahibaw. Kaya nagot tayo staff nga makahibaw nga dito ta. Ato ro ba sa patuuhon nga kining atong lakaw official ni? Ha? Ma-absent ta dito karon kay natay importanteng lakaw nga official. Unya makahibaw na ito nga bakasyon ning ato, medyo lisod kayo, so ay na lang isabat na diha. Okay. So, kini ni ang kining maong letter mga kaigalaan, so di pa tama ito sa mga reports. Nagklaro kini nga dili na mga higala seminar ang gadto. Personal. Unya, ang akong katingad-an ha, kining liluan yun, grabe kayo. Ang mga mayor, sakto to gihiwat himo sa mga mayor, sa gobernador, o bang mga mayor, in fairness ha, gabi pa lang, nagsingabot pang bagyo, na sa ilang City Hall, na sa Municipal Hall. Kisa man itong mga nakita nga mayor nga naana, sila ang gobernador, diha na sa Kapitolyo, monitoring na daan, naka-konpang ito sa Governor Pam, kung mahimo, di ta mga tugron. Kana nagsingabot ang bagyo, si Mayor Archibal. In fairness, may gilang Mayor Samsam Gulyas, dito sad, sa ilang City Hall. Dito, nagkuhan sila. Si Mayor Spinganilla. Inad. Okay. O kang bang mga mayor, no? Nga naman, monitoring sa bagyo ba? Ready mo ang inyong kuhan na ready na daan. Ipalihok na daan ng MDLR mo.
Unya, ang pagsuroy dito mahigala sa mga kung na malikayan mga tao ba uban nga, dili ba na mo biya sa panimalay. Mag-megaphone na nga to. Kuha na mo. Timbakuwas na mo diha. Pamaari na mo sa evacuation centers. Wa ni mahitabo sa liluan. Unya, sa dihang nagbagyo na gyud, kapilami na nawag dire sa liluan kay daghan ta mga higalag mga listeners anang liluan. Ang uban nangayo mga higala nag-chat na to dire. Tabang, asa ang rescue? Asa ang MDRI mo sa liluan? Gitawagan na mo, kapila na mo tawag yung liluan, di gyud makontak Jesus Christ. Straight to the point. Muring mga higala, muring, way mo tubag nga no man. Yan ang panahon mahigala sa kuan. Way nagtimon, kay wa di ang mayor. Mahimo naman tatuba. Na magoy bagyo. Kung mahimo, cancel na to itong mga biyahe. Oy. Nahimo man sa usa ka mayor. Muna ko appreciate ko sa usa ka Mayors Bourbon ha. Wa pa ko kakitaan ni personal niya. Wa di mi kaila ini pero ako mayon ko appreciate ko sa iyang pag-decide ana. Ni himo isa later ni Pam ni dili ko modayon kay tungod sa bagyo. Magkaanak ni Stor. Santop siyang nahuna ba? O ikaw leader ka, tanaw ni mo asa imong priority. Mo ni mga higala nga hitabua. Oh? Ato ning gitagag pagtagad mga sukid ti paminaw. Nya kini na biyahe man gyud. So didto mga kagalaan sa liluan wa gyud. Pag abot sa bagyo before sa bagyo way preparation. Pag abot sa bagyo wa di hasta ilang MDLA mo di makontak. Nga naman pwede man tag mayor ka. Usaon ta man na naman mo diha. Kay giuna man yung bakasyon pero pag bagyo na nanawag mo nagkontak mo nito doon na mo in charge. Nga samtang wa ko ha. In place ang tanan. Wa man. Kana mga tao diha lagi, doon ay mga tapulan, doon na po mga kugihan, apan di na mulihok kung ay direksyon ang leader. Straight to the point. O way mo timon. Na may daghan nga sa gobyerno mga kugihan. Na po mga tapulan, labi na mga political accommodation sa nanguban. Pero na ay daghang kugihan din na, nga di na mulihok mag-agad na mahigala sa leader. Kaya ba siya usahay pag musipyat, una-una kag lihok, pag musipyat kay ikaw may makasabaan. So ang leader yun, ikaw manager, ikaw gimo, kuhan kayo, simba ko may kinaon sa imo raman. Natural mo say mo sipyat ka nga leader ka pero sipyat ka sa imong pagpaningkamot okay ra. O follow ng mga tao diha. Ikaw may mo set sa direksyon. Wa gyud oy hasta sa bagyo na gyud wala gyud in town. My God. Why MDRI mo kapila mi ni tawag di makontak mo tawag mi mo ring why mo tubag asa may naka-duty di ay. Anang liluan. Ha? Asa man di ay. Unya, sa diha nga, na mga bakwit, way mga kaon sila. Kisa na may naghatod o kaon dito. Gikuyugan ni RV Veloso ang pagrubing ni Governor Pambari 4 ng buntag dito sa Talisay paghawan ng transfer diri sa Liluan. Ang Kapitolyo na naghatag og pagkaon sa mga tao dito sa ilang gymnasium evacuation center. Straight to the point. Mo na nahitabo mga sukintig paminaw. Umani ang leadership ba? Naunsa naman ang kalakiha? Nga, si Doc Frasco sa duwagi magkatabang sa day. Nga, og panalitan ka na yung manghod, og di wa pa'y experience, kay usahay ko, mamayon na mga tao niya, bisag, wa pa'y mga, kay tungod sa political ninyo nga mga family, ngilngig kayo mong mga pamilya din, ha, nangadagko mo mga ranggo, mo take over, ang takong tinuod ka mga Doc Frasco, ako mo take over, unsa may, kwan, MDLA mo, lihok mo, DSWD, lihok, wa, gid oy. So pila'y patay sa liluan, sila'y pinakadaghang patay. Nagtapad ang liluan o Compostela. Pulos tua mga higalang mayor dito sa London. Ha? Di makapanibawat sa balhibo ang leadership mga kagalaan. Nanumin ko, appreciate ko sa Mayors Bourbon. Nihatag usuat ni Pambari 4, i-cancel lang akong authority to travel. Dili ko mo daig biyahe kay bagyo. Ang amo ramang lungsod mo ay maigo. Imagine na, ang eye of the storm dito sa Bourbon. Pero ang ilang mayor dito, gabi pa, okay, mo na ito buhaton ha, ready. Ikaw ng mga tao dito sa mga sapa, ibabalhin. Ready ang pagtubag, simbakog doon na yung mga problema. Way patay ang Bourbon. Tuwa dito ang eye of the storm. Sa Bourbon, way patay. Naaman ang manager, na ang ground commander. Di biniyaan mahigala sa Liluan o Compostela. Sus, Ginoo ko, kadaghan ang patay. Straight to the point. Dito ko nilandfall sa Bourbon ang bagyo.
Pero kaloy sa Dios. Ako nakakuan ko, appreciate ko man ko, wa pa ko kakita, di pa ko kaila ining mayor nila. Ako kita pa personal. Isa nga ni Mayor Nico Dutilios. Wa ko kaila ni, kita pa ni. Asa kini mga mayor of district kung ko kaila na nila. Kaya ako may personalan ning ato ba? Atong analysis mga sugid di paminaw. Straight to the point. Isa kini si Mayor Aljo ko kalamano pa ni. Sa liluan wa ko ka ambot naka ko na ba ka tama ka bisag lamanos kamot hasta ni sa kupusila kamot tanan diha. Pero kining sa Bourbon wa po ko ana. Pero appreciate lang ko kay niya ako pakita ninyo ning later mahigala sa Bourbon ha. Dito gun landfall ang bagyo. Dito ang eye of the storm. Pero kaloy sa Dios nakapangandam sila ang ilang mayor daagyod atol sa bagyo way casualty. Di ay biniyaan sa liluan o Compostela o ang ubang mga lugar dito. Di man to malikayan panalitan kanang kuan ba pero ma-minimize ang patay. Ma-minimize ba? Nya naagid mo ka na makalihok ba simba kung dunay patay pero naang mayor diha nga naning kamot mo. Wa man. Wa bisag limot na lang unta nga management ba. Tuwa ka sa Europe, may bakasyon ni mo to, kakapi-kapi ka dito, kaon ka croissant dito, nga pan, ang imong mga tao, ang taon diri way mga kaon. Ang management, remote management, oy, MDR, imong lihok mo diha, muna. Pwede man ka manage ka, no, man mahitabo. Aside nga, mas maayod na ang mayor nga, makapakita yun ka sa mga tao. Niyan ang panahon nga, di kinahanglan ka yun. Aside, pwede ka mag-remote management. Saan patuuhon mga tao gud nga dito nagseminar mo ni mo una. Duda gani ko kini nga later, di na ko daginoto ng grammar ha. Bisa pa kuan, di na ko mo daginot ng grammar pero medyo daghang yung safe wa na niya mapabasa. Di man ta maka-expect gyud nga ang mayor mo himo anang kuan ana. Pero duda ko wa ni pabasa daghang karon way makahibaw ang lain. Isikreto lang tong lakaw atong patuuhon ng mga tao nga nangadto ta para sa kayuhan sa lungsod ni. Ha? Kayon sa may Bisayon ako ha. Sa may Bisaya ni. This balay kargo dong. Balay kargo dong samtang atong dawaton si Remron. Gamay lang. Okay. Katong later names nga kon balik ba. Kay aron nga atong Bisayon nga kana This is respectfully dili. Butangan pa nagto ang correct phrasing pero di na to nagadaginuton. Giingon daw, this is respectfully request from your good office and authority to travel to London on November 1, 2025 to November 7, 2025 for vacation. Sa Binisaya pa ni atong Bisayon ha tagsa lang sabot ay lamog ka-boring ng uban pero alang sa mga igsuon naton tagaliluan sa Binisaya pa ni ini kini tagaliluan taga-Kupsila taga-uban pa mga niya sa Binisaya pa ini kini usa ka matinahoron nga paghangyo gikan sa imong maayong buhatan alang sa pagtugot sa pagbiyahe paingon sa London gikan sa Nobyembre 1, 2025 hangtod sa Nobyembre 7, 2025 alang sa bakasyon. Straight to the point. Bakasyon yun, no? Tuklaruhon ko lang na tukot. Niya ingon sa, this is a personal travel. Nilingig kining mahigalang UK. Oy, kanang UK, social kay na nga travela ni mo. Kana mo travel kag mga beginners nga mga mo travel ka labi naghagipot imong kwarta basta importante makaadto lang kagawas nasod una-unahon lagi mo ari ta sa Thailand kana ari ta sa Malaysia kining mga kuan mahal na kanang Singapore dai Hong Kong mga Macau ari sa ta din dapita kay mo biyahe ka na kanang mga Europe ang mga UK awa na medyo tubig-tubigan ka na mahal man kanang biyahe ka diha pagkamahal mahal pagod sa US ang travel anak mahigalang London ha. Mahal pa. Ang kwarta gud mga kaigalan sa US dollar man, ang ila pound. Pila may equivalent sa piso ron sa dollar? Ang $1 karon mabot tag 59 pesos. Inana kadako ang kwarta nila sa US, pero mas dako pa ng pound.
sa UK. Sosyal na niya, napita. Pila man, ang ang 1 pound is equivalent to 78 good. 78 pesos. Inanak kada ko ang kwarta, muna nga, muadto ka, magkwintada ka yun, unya, ang naapo din mga branded yun noon. Lupig man ang US o Mexico ka mga branded yung mga kwanday, kana mga mahiligon mga branded yung mga butang. Lupig sila sa ang US sa Europe. Mga arte man yung mga Europeans yun. Namuna ka ng mga product na mga Versace, Burberry, mga LV, Louis Vuitton, kana mga kwanday, bisa ka ng Lacoste, gani. Dito Europe man na. Ha? Prada, Gucci, mga Europe na nga mga kwan. Ina na mga higala dito. Lupig ang US sa kanang branded ay mga kaigalaan. Straight to the Kanang point. mga Hermes. Dito na. Mahalon ka na kayo dihan lugar. Sosyal nang makaanak ni napita. Ha? Nyaton tiwaso no? This is a personal travel. Ha? And at the undersigns own expenses. Hence no government funds are involved in this travel. Ha? Sabi ni saya pa kini personal nga biyahe o ang pagagastuhan sa nagpirma sa ubos, busa walay pundo sa gobyerno nga magamit alang ni ining pagabiyahe. Mabalakam sa tani, inyong kagaling kwarta ni o doon na sponsor. Doon na sponsor. Ha? Uniform gid November 1 to November 7. O niya, London yun sila. Ha? London yung biyahe. Tengil ngiga. Ya, atong tiwasog, hisgot ron mga higalan taon-taon ha, gamay lang. Pero nag-appreciate ko sa kamayor nga iyang gi-cancel ang iyang travel. So, ako i-cancel kay tungod sa bagyo. Pagkanindutang paminahon. Ang decision making ba importante mo sa leader ang pagdesisyon? Straight to the point. Na, tanaw ha, atong ikumparar kay kining akong lista din he, ni amanta mahigalay ko an kay di man ta masulti o watay dokumento. Ha? Masulti kinita na, gitay dokumento. Namantay mga kopya, Travel Authority, di oy. Kompleto ta nila mga higala, no? Gitagaan sa Travel Authority kay nangayo mas sila. So ang mayor sa Liloan ni ay Compostela, di ang mga mayor pod sa Camotes, no? Didto na nang larga, no? Mao ni sila pag bagyo wa sila. Ha? Mo na itubag og nangutana mo og asa inyong mga mayor wa to seminar oy, seminar gud. Mga mayor may galagi tagag Travel Authority. Hasta good board member Andre Duterte is be member. Itagag Authority London pod November 1 to November 8. Ang magdi sa magkita dito dai. Ibutan na ba ron nga ko wa sa magkuyog ana nagka-timing nga gyud, gigas November 1 to November 7. Pero di na nato kon ay nga mo istorya tinuod ay. Istorya tinuod nya wa mo mag seminar ng makasyon. Suroy ana nag-uban mong mga mayor. Congressman Doc Frasco o kini mahigala si Andre Duterte. Kuyog sila dito. Sa man gitagag authority si Andre Duterte, sana akong kopya diri be. Aljo Frasco, si Honorable Manuel Santiago sa Pilar be. November 1 to 7 gihapon London, si kining ni ang Duterte London, Frasco London, UK. Kini si Kinyo London, kini si Honorable Rama Municipal Mayor Sapuro London po November 1 to 7. Mayor Alfredo Arquiliano Jr. November 1 to 7 London po UK mga higala. Kay kining London mo man kapital dito sa England, mo man mahigalang kapital sa UK. Di apod si kinsa ni usa? Monleon, Katmon. Isa ni Abis Monleon, Katmon. Na mao ni. Unya kibaw mo mga higala, ang mayor sa Bourbon man na naka-appreciate ko. Na-appeal di sa ani nangay Travel Authority pero wa mo dayon. Ako ipakita ninyo ang iyang cancellation of Travel Authority na. Ipakita lang ko names. Ipakita lang ko names. Travel Authority, cancellation of the Travel Authority ni Mayor Nico Dutilios. Kani. Be? Ato ko nang i-zoom in. Pwede na, mabasa na itong listeners ka. Ato mga readers. Sige, kaya ron nga makuanta na. Giingon diri mga higala, ang
address to Governor Pambalikwato regarding cancellation of the travel authority. Ingon siya, Dear Governor Balicuatro, good day. I am writing to inform you that the travel authority is issued to me, Nico V. Dutilios, on November 1 to 7, 2025 will be cancelled effective immediately. Sabi ni saya pa, ako nagasuwat kanimo pagpahibaw nga ang akong otoridad sa pagbiyahe nga imong giisyo ni Mayor Nico V. Dutilios para sa Nobyembre 1 nga to sa City 2025 ikansilar. Effective immediately karon dayon, epektibo dayon. Sa rason niya, second paragraph gingon no. Due to unforeseen circumstances such as the calamity we are facing right now. Di ba ka na? I kindly request that the authority you grant be revoked and any necessary notifications be made to relevant parties. Please find the details of the authority below. So muna ni, iyang ipagkansilar kay unsay rason? Tungod sa unforeseen circumstances. Nga mao ang kalamidad nga atong giatubang karon. Kay ba nagkada-forecast naman nga dunay bagyo ang inyong lugar na may maigo. Dili ko mo dayon sa akong biyahe nga tagaan ako nimo kanang authority to travel from November 1 to 7. Dili ko mo dayon tungod ining kalamidad nga nagsingabot. Pagkanindot nga paminawon oy. So ang foresight sa mayor ba? Sabot yung ka mo prioritize, i-decide nimo asay imong palabuhon, ang imo bang laglaag, ang imong lakwatsa, samtang di ay mga tao, mga higalang magatubang o bagyo. Straight to the point. Kanindot ninyo ditong bunjor mo dito, kanindot yung bunapiti. Dahil mga tao ay kaon, makaako mo. Dahil mga tao na igo sa bagyo. Unya na mauli mo kay Morris BBM karong adlaw. Pizza City kutob na inyong bakasyon dalig uli kay muanhing presidente. Dili gud ang giuli ang mga tao. Muuli ta kini bagyo. Pagkagrabiha mga tawhana. Pagkagrabiha. No? Muna ang resulta mga kay galante mo na ay pakita na kung death toll. Pakita na kung death toll. Asa man tong death toll na to names. Be ibutang diha ko no. Katong atong total ron. Kini gikoreksyon na ni mga higala kay si Consel Dave Tumulak doon na sa mga koreksyon sa iyang gihatag nato ang nangamatay sa Cebu City. Wa pa ugkat dito iyang gikuan katong wa pa maugkat yun patay. So ang Cebu City is 17 ron. Mao ni to. Ang liluan maoy tapnatser sa daghang patay. My God. Wa may nagtimon. Teo liluan 39 ang patay. Sa province kinsa may sunod ang Compostela. Unsa may nakamong ni ang Kutkot River nga dunay dakog budget sa flood control. Straight to the point. Liluan 39 ang patay. Ang Compostela 26. Sila'y top notchers. Wa diha, way nagtimon. Way leader nga na diha, way mayor. Tanawa ra gud ang Bourbon. Nabay lista Bourbon diha. Dalawa, magkapanimbaot sa balhibo mga kaigalaan. Ang mayor sa Bourbon nga nagpakansilar. Di lang kumudayon sa kumbiyahe tungod sa katalagman. So ang mayor sa Bourbon nagprepare daan. Suluya dito mga tao sa Daplin. Sa sapa. Timbakuha sila. Ayaw na sila dito. Suroy! Nakapangandam ba? Ayaw na mo diha kay naay bagyo. Ari mo dire. Tapok ta dire sa atong evacuation center. Di ay kaon dire. Ari mo. Na-safety ang mga tao. Tanawa, Bourbon, why patay? Tuwa dito mga higala ang eye of the storm. Tuwa ditong eye of the storm. Inana, mahigala ang leadership. Ang mga biniyaan nga taga-diha, mahigala ang congressman, anang liluan. Kung Doc Frasco, good morning, Doc. Ang imong lungsod, Doc, mo'y daghang patay. Straight to the point. Kaysa ato, mga higala, nakuhang lipod. Huwag giningadto na sa mga Kutkot River day nga. Nag-announce ito, nagdag megaphone. Ayaw na mo, arena ta, bakoy ta, wagyod. Even, anang Martes nga nahitabo ng bagyo, unsam na, November 4. Paghitabo sa bagyo, nanawag mi Doc Frasco, Aljo Frasco, nanawag mi sa inyong MDLRMO, kapilami nanawag. Nagring ang telepono, way mo tubag. Straight to the point. Bisan tagwa mo diha,
ikaw Doc Frasco o ikaw Aljo Frasco, bisag wa mo diha, bisag remote na lang unta ba? Nag-duty mo to mo dito, bisag nagbakasyon mo, gitag point man nimo. Trabahoan nyo diha, kunan ninyo diha taon kay nabagyo. Wa may mo tubag sa inyong MDRRI mo. So why ni duty, why nagtimon? Amo na experience na personal na mo nga knowledge diri na sa DYHP kay nanawag mi ninyo kadaghan ang inyong MDRRI mo kay naidaghang rescuenon di ana sa atop ang mga tao. Niingon na nga Tony Rufil, di amis atop ko sige lang among i-connect mo sa atong kwan. Atong coverage at the time mga higala nga atong i-connect sa atong mga rescuers. MDRRI mo sa liluan wa gyud magkatubag. Ngano man, why mo bagting na si telepono sige bagting why mo tubag. Hantod na lang mga higala nga nadas evacuation centers why mga kaon. Straight to the point. Kasi may nagdag pagkaon as pambari 4 na nagdag kaon dito mahigala sa evacuation center. Dili malikayan ba nga makakuan gyud ta? Giuna lang yung suri-suri niyo dito, lakwatsa niyo dito samtang ang mga tao diri sa inyong mga konstituente nag-antos diri sa Bagyo. Straight to the point. Nya patuhon pa ninyo nga wala si Mayor kay nagseminar sa laing nasod para sa kaayuhan sa atong lungsod. Ako lang agi katawa hay kaayuhan sa lungsod ni Ao. Vacation personal, para sa bakasyon. Ano klaro-klarong istorya diha? Imagine ang nakapangandam nga mao ang Bourbon, ang mayor wa mo kuyog, giuna mahigala. Ayon sa ta. Kada bang tao bitaw ka leader ta kadi ko maka-afford nga magsuri-suri, maglingaw-lingaw, anindot kayo dito sa London, daghang kang mga talan-awon dito, laming mga pagkaon, kana gong London mahigala. Sosyal kana nga suruyanan. Di ka basta-basta magkasuri-suri dahil wa kay sakto-saktong bala, wa kay sakto-saktong kwarta. O igo lang ka, ari lang tayo suri-suri ta sa gusto nang kita mga tog laing nasod ay ta Thailand ay. Medyo barato-barato, ari ta mahigalag Hong Kong or kini mga Macau, medyo barato. Bisa ka ng Taiwan, madadara. Pero mo suroy na ka ng ina ng mga nasura, ina lang doon na, kay kwarta. Mahala ka ticket na pagbalik. Dino kay dali misang lukat na tag-ticket dali kinaas BBM. Straight to the point. Tiya mo na. So ang nakapangandam nga lungsod nga ang mayor wa mo kuyog, wala niya giuna ang paglakwatsa, wala giuna ang laag-laag, wala giuna ang lulinghayaw sa Europe. Iyang giuna iyang lungsod. Why patay? Nakadto mahigalang dala suroy-suroy laagwa gani mga higalay gibilin kasi appointment sa MDRRI mo. Why manubag sige bagting why manubag. Pati naghanap patay tapnat siya ang niluan og kumpostila sa patay. Wa diha ang ilang mga nagtimon, wa diha. Pamalandungi ko ninyo na. Masigma ay nyo kalimti ha. Kuhan hinon tayo ng mga bata, mga kanta nga, London Bridge is falling down, falling down. Delikado, Doc Frasco, kini mo hinungdan nga, Doc Frasco is falling down. Ita mga tawhana, mga sukintig paminaw. Mao ni leader ninyo? Not just number one. Simply dominant. Straight to the point. The attorney Rufil Fernandez Banyo. Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog nga pag-analisar sa mga issues. Straight to the point. Atong taknala sa 9:23 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the Arita point. mahigala sa kuan kadali atong mga reporters mga kaigsunan. Gamay lang kayo sa di pa ta mo balik sa tundugang pa mga komentaryo ron. Kay kinini ang arita mga kaigalaan usa ni kasamang Remark Pugoy. Si kasamang Jen Gallardo standby, Idol Tweety kasamang Paul Lauro. Kay di ang mga higala sa atong bakayan, Ginoo ko naglinya ni mga lungon sad mga sukintig paminaw. Atong hataga pagtagad mga kagalaan. Niining mga orasa kay tuan na dito katong usa ka pamilyahan sad mahigala nga na banlas in town.
ato nga tagapagtagad Jane Gallardo to dito sa Liluan kay dunay 39 ka patay lagi ni mga higala og ato sang gisubay pagbalik kay dito sa barangay Kutkot kagahapon. Unya ato sang i-check dito mga kaigala. Ato sang unahon sa kasamang Rimart Pugoy sa may Bakayan area. Yes, kasamang Rimart, kumusta na Mark? DYHP RMN Report. Yes, Radyoman Attorney Rufil, medyo di maayod yun ang kabuntagon kasama ang Attorney Rufil kay ni ata din karon sa Bakayan Gymnasium dito sa Barangay Bakayan ni Dakbayan sa Sugbo kasama ang Attorney Rufil kay ato ani nga gisusi dinhi kasama Attorney Rufil kay nahaya na kining mga nakalas dinhi sa Barangay Bakayan kasama Attorney Rufil. Ilabi na kining usa ka pamilyahan in town kasama Attorney Rufil nga na-missing paniuna, na-missing ni 13 ka miyembro sa ilang pamilya ni Torres sa mga Attorney Rufil, apan 11 na ang na-confirm nga napalga na lang in town sa mga Attorney Rufil nga wa na'y kinabuhi. Sa mga Attorney Rufil, kung ato ang hulagway, no, nga inagsud ni ato nga maong gymnasium, makaingon ta sa mga Attorney Rufil nga mutagbo jud sa tumpananaw ang kasakit. Dilikan kay inagsud mismo sa maong gym, mutagbo man ni sa tumpananaw kining naglinya nga siyam sa mga patayng lawas, siyam sa mga lungon nga gihaya na sa maong pamilya kasama Attorney Rufil. Okay, Rem, gamay lang Rem ha. Kining pamilyang Yusores mo man nanganhe sa atong sibianan gani og ikaw may nakasunod gyud ani, eksklusibo man nimo nakuha mo nang atong gipabalikan din ha. Kuan Rem kini ni ang gamay lang ha. Ang naa gihaya ng mga lungon kana naa naglinya lungon 11 usa na 11 siyam. Siyam ka sa mga Attorney Rufil, alang sa background ka sa mga Attorney Rufil, sa 13 ka miyembro sa maong pamilyang Yusores, 11 ang confirmed ka sa mga Attorney Rufil nga napalgan ng way kinabuhi apan ang niadinhi sa Bakayan Gymnasium. Siyam lang ka sa mga Attorney Rufil tungod kay ang usa sa mga nakalasyo nga si Christian Leopoldo at girlfriend man to ni Kevin Bitinol ka sa mga Attorney Rufil, gi-claim na ni sa iyahang mga tagtungod sa iyang pamilya gikan sa Zamboanga Sibugay ug nakadawat ang informasyon nga dadto na ni dito sa Zamboanga Sibugay kay adto ni ihaya ug adto ni ipalubong ka sa mga Attorney Rufil sa iyang mismong lugar ka sa mga Attorney Rufil. Okay, so mo na nga siyam lang ang usa asaman. Ang usa ka sa mga Attorney Rufil kung kahinumduman kagahapon sa report ni Idol Tuwiti dito sa Barangay Umapad Mandawi doon na may napalgang bata no nga nagpangidalon og 2 years old. Confirmed to nga si Baby Azenea. Sus Ginoo ko. Apan so katong report ni Twitter nga nangita tagkuan nga kalit pa ni Maho. Mo na ni Yusores family day hapon si Baby kwanto? Azenea Yusores ka sa mga Attorney Rufil. Okay, okay. Hay man ron Rem. Wa siya gi dala din sa una gidala din sa Bakayan Gymnasium sa mga Attorney Rufil tungkol kay naa ni sa state of decomposition sa mga Attorney Rufil. Uy. So unsa may gihimo gikuan na lang ni dayon? Atong gikahinabi ka ganina ka sa mga Attorney Rufil ang iyahang lolo no iya ni floor nga lolo nga. Yeah, sige gamay lang Rem ha kay murag nimawot atong balhibo na Rem gamay lang Rem. 11 kabuok ning na 13 kabuok ning patay ang 11 na confirm na napay duhang missing. Bat kining usa tinuod no nga tong kuan man gi-claim na tong taga Zamboanga. Bat kining usa kato si Baby bata nga nakita ni Idol Tweety gapon namdo mo report na Idol Tweety dito sa Umapad at bang anang maayo hotel ba? Di man gikan sa may Bakayan kanang tapad sa Villa del Rio dito man ko na Villa del Rio. Medyo okay man ito ilang makahimtang dito. Mga auto man ito nga daot nila. Kamtangan naman. Dito sa kusa, mga pobre yun kayo. Kato na bungkag nga pader. Muto akong katuyuan yung nga ni Adto ko. Gipangusta na ko dito. Kaya dito man nabanlas kining 13 ka pamilya. Sus. Lima ka, kanang manggong Bakayan, kanang kilid sa Villa del Rio, kita mo ko sitwasyon dito yung aktual. Kanang suba diha, sapa diha, kuha na, butuan ng river na, sumpay na sa Mandawi, dito tugpa yung taon sumapad Mandawi ang bata. Sus, Ginoo ko. Ato balikan si kasamang Rimart Pugoy, be. So, inigsud ni mo kasamang Rimart, Rem, asa man ni dapitan ng ilang gymnasium, Rem, ug manha ka sa kanana ang kuan, kinini ang Bakayan, onya, asa man na agion, dito na dito sa kuan, be ato sang tagagpagtagad ha, kay, basi makabisita ta dito. Yes, kasamang Rimart, asa dapitan ng gym, onya, dayon, kay basig bagkuan ba nya dayon nigsud ato gym mo nito makita dayon Rem anak kuno sa pultahan sa gym Rem para maklaro na to daan nigsud nimo magkapanimbawot sa balhibo. Yes, go ahead ka kasama Rimart. DYHP RMN Report.
Yes, Rem? Okay, gamay lang kayo mahigala ha. At unta Kasama Atty. Rufil. Okay, go ahead, Rem, go ahead. Yes, kasama Atty. Rufil. Live niya po din sa Barangay Bakayan, ang dakbayan sa Subo, kasama Atty. Rufil. Gikan sa highway, kasama Atty. Rufil. Doon naman ni pa right side no niya pasaka ang maong barangay hall sa Bakayan kasama Atty. Rufil o kilid sa ilahang barangay hall ini nga tuang niya sa tong video karon ini nga hagdan kasama Atty. Rufil sa left side mao ni ang paingon sa Bakayan Elementary School na gihimong evacuation center kasama Atty. Rufil o sa kilid sa right side na dinhi ang ilan gym ang gymnasium kasama Okay, Rem, gamay lang Rem ha. Unahan pa man na sa Villa del Rio Rem no kay nakadham ako sa Villa del Rio para mahatagan na itong picture out sa itong mga listeners. So gikan sa Villa del Rio na diha ng tulay diha sa kilid sa Villa del Rio mo na ang ilang gipuy-an na ng mga Usuris family. Sumuadto ka sa unahan Rem? Unahan sa unahan pa gyud? Kasama Atty. Rufil. Unahan lang gamay gikan sa Villa del Rio, unahan gamay kasama Atty. Rufil. Mao na ang iskina pa right side paingon din sa Bakayan Gymnasium kasama Atty. Rufil. So nigsuod nimo niya ng gymnasium mo na makita nimo dayon Rem asa kuno siguro kuno Rem. Sakata din ni kasama Atty. Rufil. Sakaon man kasama Atty. Rufil niya. Niya ihagdan din niya. Mao ni diha ilahang entrance kasama Atty. Rufil. Dihe o sa to makita karon sus Ginoo ko mubungad sa to ang pananaw kasama Atty. Rufil ang naglinya nga mga lungon sa pagkakaroon kasama Atty. Rufil na po ni ka lungon ang niya dinhi kay niya pud to gihaya kato si Winston Manalo nga usa pud sa mga residente din sa Bakayan kasama Atty. Rufil kaning gilain kaning niya sa center sa stage apan dinhi sa unsa man na si mana katong namatay si Winston unsa man na sa baha gyapon. Yes, kasama Atty. Rufil gumikan pud sa baha nga atol sa pag-igo sa Bagyong Tino kasama Atty. Rufil. Ba't kining naglaray tanan mo man yung pamilyang Usuris? O katong usang nga nabutan nito mo to si Winston nga mao gyapon sa biktima gyapon sa bagyo. Yes, yes kasama Atty. Rufil. Ato lang i-clarify Wilson Manalo kasama. Wilson Manalo. Kadto si baby sa to baby to nakita ni Twitter gyapon. Oo. Ang baby kasama Atty. Rufil duha man ka baby, si baby Amelia o si baby Azinea. Ang iya dinhi karon kasama Atty. Rufil mao niya tawning tagsa-tagsaon kasama. Sige asa. Kadto si baby Azinea maoy nakita ni Twitter gyapon nana sa state of decomposition. Asa man ito sa funeral parlor pa? Naani karon sa Cebu Rolling Hills kasama Atty. Rufil, Memorial Chapel dito sa dakbayan sa Mandawi kasama Atty. Rufil. Kay state of decomposition na. Itong nahinabi no. O sige, Ren, tagsa ako no, Rebe. Sa mga funeral nga, ibot ka ni formalin ka sa mga Atty. Rufil o posible nga mahaya din apan gusto na kasama Atty. Rufil gumikan sa iyang sitwasyon sa iyang pateng lawas kasama Atty. Rufil. Ihaya gyapon pero dili na mapakita ang naong pusto na lang. Pareha dito sa binabag ba nga atong giadto kasama rin nga namay ako nakita dito nga giputos na gyud di na gyud mada. Pero gihaya gyapon. So sige kuno tagsa ako no be. Kana primerong baby mao na siya nay mga ngan rem no be tagsa ako no rem. Kana siya si baby kasama Atty. Rufil. Ang Filiminong lungon kasama Atty. Rufil mao ni ang lungon ni baby Israel Amelia Y or Usuris Alilin kasama Atty. Rufil nagpangidaron og 1-year-old. Baby Amelia kasama Atty. Rufil si baby Israel Amelia mao ni ato ang unang gi-verify kauban na si kasamang George Sikuya dito sa Eversley Child Sanitarium dito sa Dakbayan sa Mandawi. Dito ni nato no confirm nga dito ni nato nahibawan nga pag abot nato sa maong hospital kasama Atty. Rufil nangabot po itong mga kabanay nila nga basta in town sa uwan niya na shock ta kay pag-ingon nila sir dili lang usa mong gipangita 13 ni sila kabuok. So kasama Atty. Rufil nahug nga si baby Amelia maoy nahimong instrumento pud no nato sa DYH nga mahibaw-an nato ang ilahang istorya kasama Atty. Rufil ang mao man ni Rem no di ta kalimot ikaw may na-assign ani dito sa kuan kay naipatay nga tuan na karon sa may kini nang Mandawi dito sa lang hospital dito sa Gubiaw. Pag adto nimo kani pang bata ang problema pag abot dito mga parente dili lang usa sir 13 na sila sir magkaanak. Yes kasama Atty. Rufil kung atong ihulagway wa pay 1 minute mga 10 seconds. Oo. Okay, yes Rem. Atong balikan mahigala si Rimar Pugoy kay naputol mga sukitig paminaw. Mahigala mo na nga nanuktok minsan tagstag sa kamang kasing-kasing ha kay niatay tabangunon mga kaigsuunan. Naghaning mga namatay niining maong bagyo nga si Tino. Mo ni mga naong mahigala to mga nangamatay in town.
Atong balikan si kasamang Remark Pugoy rong taod-taod mga higala kay naputol ang iyang signal. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. Kaigsunan na medyo dili lalim kini maong sitwasyon. Mana kung ingon ninyo mga higala sakit, no? Kini mo ang panghitabo. Atong balikan si kasamang Remark Pugoy mga kagilaan. Gusto nga linya mga higala. Yes, sir, Remark. DYHP RMN Report. Yes, balik ta din sa Bakayan Gymnasium kasama Atty. Rufil. Kini nga unang lungon nga ato ang ipakita karon, mao ni ang lungon in town ni Baby Israel Amelia Alilin kasama Atty. Rufil, 1 year old. 1 year old. Mao ni ato ang unang nahibawan kasama Atty. Rufil nga dunay batang napangidaron og mga 1 to 3 years old na napalgan dito sa Tabuk Mandawi o pag-verify nato dito sa Eversley Child Sanitarium sa Gubiyaw Mandawi kasama Atty. Rufil, mga 10 to 15 seconds kasama Atty. Rufil, doon nagyoy ni abot, no, diha sa nag-abot magaling sa entrance diyan sa may security guard nga area kasama Atty. Rufil. Ingon sila nga, sir, among suwayan og check kay basing usa ni sa among gipangita kay di lang usa apan 13. So nakugang ta kasama Atty. Rufil, mao ni nga ato ang gitutukan ang ilahang nahiaguman kasama Atty. Rufil kay di lang usa, di lang duha, apan 13 sa mga sakop sa ilahang pamilyang Yusores ang gikatahong missing human sa maong bagyo kasama Atty. Rufil, o gani karon 11 na ang confirmed nga nakalat. So balik ta din kasama Mona Pirmiro. Ang ikaduha kasi nga ang ikaduha naa sa sunod nga lungon rem. Ang ikaduhang lungon kasama Atty. Rufil mao ni ang lungon ni Inavi Yusores nga mama ni Baby Amelia o Baby Azenea kasama Atty. Rufil. Mao ni naman nila ang mga pangandiri Inavi Yusores, 23 years old kasama Atty. Rufil. Mao ni si Dinavi dinhi kasama Atty. Rufil. Actually kini si Dinavi kasama Atty. Rufil duna na ni kaugalingong pamilya apan ni adto ni sa iyang mga ginikanan November 1 kay gali holidays, oras ka sa panahon kasama Atty. Rufil nga makabanding-banding ka ba ng pamilya tungod sa mga holiday apan tulo ka adlaw human sa ilang reunion kasama Atty. Rufil, ingani na hinuon ang ilahang nahiaguman. So mao ni ang lungon ni Dinavi Yusores kasamang Atty. Rufil. Ang sunod, sa ikatulo kasama Atty. Rufil, mao ni ang aya ni Kathleen Yusores Son kasamang Atty. Rufil, o Kathleen Yusores Son, 14 years old kasamang Atty. Rufil. 14 years old. Ato lang katagagulagway kasamang Atty. Rufil, ay Son ni ilahang apelyido kay ang ilahang amahan kasamang Atty. Rufil, Son man ang apelyido. Separated ang ilahang mga ginikanan kasama Atty. Rufil. Okay. Pero Yusores ang ilahang mama kasama Atty. Rufil. Nagpangidaron og 14 years old si Kathleen kasama Atty. Rufil. Sa iyahang isa sa iyahang iyan diha sa tong Sibianan, nigsuway pa ni kakat og kahoy kasama Atty. Rufil apan nabanlas gihapon sa tubig baha o sa kusug sa sug sa luno papaglunob kasama Atty. Rufil na ano din taon si Kathleen kasama Atty. Rufil. Dito na ni siya napalgan sa Paknaan Mandawi kasama Atty. Rufil nga wa nay kinabuhi. Pag inom og tubig diha rem ha kay murag huot ni mudughan anang kalakihang tan-aw nang kuan. Ayo pag kuan diha pag dag tubig pag inom diha kuan. Dili masakit sa dughan ni atong tan-awon. Labi na ikaw nga naa ka sa aktual gyud. Yes kasama Atty. Rufil mao nang bugat no di malikayan kasama Atty. Rufil nga mura po kag ma-emotional ta kay naggilinya magud kasama Atty. Rufil nya in just seconds lang nahiaguman nila ang ilang hinanaling kamatayon kasama Atty. Rufil. Yan nata sa itong ikaupat nga gihaya kasama Atty. Rufil, nagpangidarong tig 17 years old si Chris Jean Yusores Son. Igsuon ni Kathleen kasamang Atty. Rufil iyahaning ate o mao ni dinhi kasamang Atty. Rufil ang lungon ni Chris Jean Yusores. Dinhi kasamang Atty. Rufil laing igsuon nila ikalima maguwang nagpangidaron og 17 years old kasamang Atty. Rufil si Abigail Yusores Son. 18 years old kasamang Atty. Rufil, mao ni ang iyang lungon in town.
nang giputi ni ang ilang gipangsuot ka sa mga attorney Rufil. Oo, niya maklaro bitaw sa ilahang mga panagway nga amulutaw mga maanyag manggod ang mga pamilyang Yusoris ka sa mga attorney Rufil. Oo. Dinhi ka sa mga attorney Rufil, ikaunom. Oo, ikaunom. Kini kaila si Idol Mikey ka sa mga attorney Rufil. Tungod kay kauban ni sila sa call center company. Mao ni si Quincy May Yusoris. Nagpangidaron og 26 anyos kasama ang attorney Rufil. Pagulangway nato kay si Quincy ni suway panig saka sa ibabaw gihatod ang iyang motor say pa sa iyang iyaan diya sa tusulian nga si Ma'am Daisy Naranjo. Gihatod pa niya iyang motor sa ibabaw nga bahin apan ibalik man ka sa mga attorney Rufil o gawa na nakabalik tungod kay gibanlas na sa baha ka sa mga attorney Rufil. Mao ni ang lungon, mao ni ang haya ni Quincy May Yusoris. Ikapito ka sa mga attorney Rufil, mauin taon ang inahan sa mga managsuong babae nga atong gipakita kaganina. Mao ni si Venus Yusoris Son, nagpangidaron og 43 years old kasama mga attorney Rufil. Mao ni ang iyahang lungon kasama mga attorney Rufil. Ato lang hataga background kini si Venus dunan ni unom ka mga anak. 5 ang babae o isa ang lalaki, bugtong lalaki. Kung sa pagkakaroon, ang 5 ka mga babae niya na diri gihaya o ang iyahang bugtong lalaki nga kinamanghuran sa mga attorney Rufil missing paghapon hangtod karon. Sila gid tanan dai no? Luya in taon ay. Yes, kasama mga attorney Rufil na hurot kani niya kasama attorney Rufil kani gipakita sa tong video. Sa kani ilahang family picture selfie kini nga wala na black and white kani si David Yusoris. Mao ni ang nagpabiling missing. Nga, ang mga kanang tanan nga naka black and white pulos patay. Yes, kasama attorney Rufil patay na ning naka black and white. Ang tagtungod sa attorney Rufil naglaom gihapon sila nga mas hindi ay na luwas, na libre si David. Nagpangidaron ni og 11 anyos nga missing paghapon kasama attorney Rufil hangtod karon. So mao ni ang lungon kasama attorney Rufil ni Venus Yusoris Son. Kasama attorney Rufil sunod ni Venus ang iyahang pag-umangkon nga si Kevin Yusoris Bitinol. Nagpangidaron og 23 years old. Mao ni kasama attorney Rufil adunay picture si Kevin. Si Kevin kasama attorney Rufil lakip sa nakalas ang iyahang girlfriend nga si Christine Leopoldo nga lumad nga taga Zamboanga Sibugay wa na apel dire kay i-claim ni sa iyahang mga pamilya tagtungod adto ni ihaya og ilubong sa iyahang yutang natawhan sa Zamboanga Sibugay kasama attorney Rufil. Mao ni si Kevin og ang iyahang lungon kasama attorney Rufil. Okay. Sunod sa kang Kevin kasama attorney Rufil katapusan din niya ang iyahang inahan nga si Zina Bitinol, 49 years old. Usa ni ka barangay environmental officer ka sa mga attorney Rufil din sa Bakayan. Gani, usa pa ni matud pa sa mga tagtungod o sa mga barangay officials din sa Bakayan. Usa pa ni sa ni apil sa Ricorida nga mag-remind sa mga residents sa mga silingan nga mo evacuate sa di pa mo igo ang maong bagyo apan usa pa kay tabua nga siya mismo o ang iyang pamilya wa man naka-evacuate o ingani ang ilang nahiaguman ka sa mga attorney Rufil. Matud ba sa iyang rauban po nga BEO kada buntag sa mga attorney Rufil din silang barangay hilig ni silang maminaw DYHP. Nakaila sila sa mga personalidad sa DYHP news. Ato yung listeners niya, listeners ato. Yes, sa mga attorney Rufil mga listeners in town ni sila. In fact, si Idol Wiki nag-chat na ko ron. Kanang lugar na diya, kanang nga gym, Idol Remark, kasama Remark, mauna ang gym nga nagpahigayon taog, kuhan katong balik eskwela. Oh. Una, si Wiki din, emosyonal po si Wiki, kay kanak nga gym yun. Diha, nagpahigayon katong libreng tupi na to, libreng kuan, balik eskwela, mga tinunan, ginikanan, mga magtutudlo na sa eskwelahan. Mawagin na nga gym. Nang dili lalim. Yes, so muna ang siyam kabok, ang ikana po, lahi ni, pero oo. Ang ikana po niya din sa hilid ka sa center ka sa mga attorney Rufil, ang patayong lawas ni, ang haya ni Wilson Malinaw, nagpangidaron og 69 years old.
silingan ng sabni sa pamilyang Yusores kasama Silingan nila. Oh, di lang apil sa pamilya, pero silingan nila. Yes, kasama Pastilan. Attorney Rufil. So, Rem, kaning patay nga nakitaan kagahapon sa report na Idol Tweety, igsuon ni si Bibi Amelia o si Bibi Azinia? Yes, kasama Attorney Rufil. Kato nakitaan ni kasama o ni Idol Tweety, si Baby Azinea, ate to ni Baby Amelia kasama Attorney Rufil. Sus, Ginoo ko. Kay si Bibi Amelia, 1 year old. Kini si Bibi Azinia nga nakita na Idol Tweety kagahapon, niabot na ito umapad Bandawi, dapit sa Maayo Hotel. Iyang ate to, pila edad to, Rem? 2 years old kasama Attorney Rufil. 2 years old si Baby Azinea, si Baby Amelia, 1 year old. So tapas punerarya ron, kuan pa, gibutangan, kuan dito formalin. Oh yes, kasama Attorney Rufil. So sa ilang family, confirmed na silang tulo ang duha ka anak o ganilang inahan, apan missing pa ang ilahang amahan na si Janro Alilin hangtod ning mga oras hangtod ning adlaw kasama Attorney Rufil. Mo ni dinhi kasama Attorney Rufil makapangibawat sa balibo. Oh. Ikaw mismo bisan makaingon ta nga di nato ka igunsa pero di malikayan ka sa mga Attorney Rufil nga maghuwat atong dughan nga ingani na lukop ko sa Attorney Rufil gikan sa right side tumuing bahin paingon sa pinatapusan dito sa left side kasama Attorney Rufil sa maong gym ng gilinya in town kasama Attorney Rufil ang lungon sa mot na tingali kung moabot na ang lungon pod ang pating lawas ni Baby Azinea ato na nitaman sa tumoy sa maong gymnasium kasama Attorney Rufil. Unya kasama Attorney Rufil, lain pa nga makasubo nga balita kay kagahapon di pahibaw in town ang mga tagtungod no ang pamilyang Yusores. Sino sila si Ma'am Daisy Naranjo o si Sir Gerald Naranjo. Isuon nila ni Ma'am Venus o ni Ma'am Gina nga unsa pa kay tabuha kasama Attorney Rufil nga kuan man ang ilahang pagka-vulnerable ng mga orasa usaran tungod kay na-scam sila kasama Attorney Rufil matod pa ang ilahang mga nakolekta nga mga donations di ka silang kaparentihan kay gagawan nga nagkantidad kasama Attorney Rufil og more than 40,000 pesos nakuha sa scammer kasama Attorney Rufil. Grabe Nga na ang nahiaguman nila nga matod pa ni Ma'am Titi di panamas-tamasan, abusaran ang ilahang pagka-vulnerable ning mga panahon na kasama Attorney Rufil kay wa pa man sila sa kining banghuna-huna nga nahalo na ilang una-una kasama Attorney Rufil ni ana gihaya na ang ubang miyembro aduna pay missing mo na nga nailad in town sila matod pa aduna sila nakahinabi mga alauna kagahapon sa hapon kasama Attorney Rufil nagpailan ni nga staff sa usa sa mga sikat nga vloggers din sa Cebu. Kunya unsa ba kay tabua na mahayag ni pahibaw ni nga mo donate og 15,000 pesos apan mangayo man ni og OTP sa GCash ka sa mga Attorney Rufil. Ug tungod lagi kay wa pa sila sa tarong nga panghuna-huna karon gumikan sa ilahang nayaguman silang pamilya. Accidentally ka sa mga Attorney Rufil na send ang mga OTP og dito na access sa maong scammers sa maong mangingilad. Pag-check nila sa GCash nila sa Attorney Rufil, nahanaw na, nakawat na ang 40,000 pesos plus nga amount ka sa mga hinabang ramay taon to, hinabang sa mga parinti o kuan nga kuan. So gikawat pa ang nasilang GCash in taon na kasama nga Rem. Muna nga kinini ang I hope alang sa tanan na pod. Kadaghanan ning taboy ani day nga naay namatyan pa nya moingon nga mo donate ko. Nailad pa. Muna na po ni tabo aron. So muna nga kami sa DYHP dili mi mo muna mong lesson ha nga dili mi ingon nga okay editsyon na lang ninyo sa GCash number sa pamilya kay vulnerable kay sila muna itabo nga naimingon nga donate mi ambi ang imong kuan taga imis imong OTP ana muna kami des DYHP na ngay may tabang kami may mudawat sa kwarta dayon i-turn over na sa pamilya nga cash na og mulakaw pag naglayo mo pa ng pasakyon og klaro nga mas safety siya kay mangingilad man ning uban daw na tagkadaghang patay ana imo pag yung ilaron. Sus, Ginoo ko. Okay, Rem. Yes, sa mga Attorney Rufil. Tubig sa Rem kay Kwan. Napo dinhi ang mga tagtungod sa mga Attorney Rufil no na dinhi ang bana ni Ma'am Gina Bitinol ka sa mga Attorney Rufil nga listener pod kayo nimo ka sa mga Attorney Rufil nakailakay ni nimo nakailakay ni sa DYHP ka sa mga Attorney Rufil atong hinabion makadiyot ka sa mga Attorney Rufil si Sir Tony Bitinol, Sir Tony, mayong buntag live taron sa DYHP Arbenz Cebu sa Gaslinya si kasama Attorney Rufil Panyo.
Yes, Attorney Rafael, mauni si Tony ang bana ni Ma'am Gina. Tony! Hello, Ton. Ton. Magkabati ka na ko, Ton? Hello, Ton. Okay. Hello, Ton. Oh. Sige lang, Rem. Okay na lang, Rem. Okay, Rem. Final report lang sa Rem. Nya, pangitag tubig na, Rem. Kaya naghuot ng dughan na ni Mona. Okay, standby. Standby na. Okay na to si Remat. Ipa-interview na to niya o kuan. Or na daot to signal kay karon kun medyo kuan pa kayo. Sila si Idol Tweety o sa kasamang Jean Gallardo tungkol ng mga reports ng mga orasa. Pero mo ni mga higal ha, kinilain na nga kuan. Mabitaw na kuan gyud ko ganina paghibaw na ko ana. Atong report ni kasamang Remat Pugoy. Ang pamilya na ilad pa gyud. Pero dili ni first time ha. Kay ngano man kining gawin ani na biktima. Vulnerable kay mo nga kung mahimo na imo donate mo patuo ba nga na imo donate. Ambi sa imong GCash number kay among ipasa diha. Na imo donate mi ana. Nya gi kuan to na ilad dili ni first time. Mo na nga kami sa Sibianan DYHP amo yung inyon nga arila mo donate na mo among gigamit ron ang GCash number ni Inday Aida Tampos na apil na gani ikang Rina Lao karon. Kami may mudawat sa kwarta. Kami na imuhatag dito nga cash na. Hindi na malikayan na to ng kanang nga matang sa scam. Daghan na may tabo, no? Una amo dong hago gud sa among kabahin pero amo lang gihimo na lang kay kumingon ta nga editsyon ninyo sa GCash number ni Kuan. Daghan na mo hitabo ng scam. So mo na nga dili malalim mga kagilaan mo na nga kami among gikuan gyud nga kami lay mo dawat sa kwarta. Dayon kung depende ko pila to madawat atong ihatag nila kamo kita man gid mo. Katong sa linog mga kagilaan gihatag na to tag 15,000 kada namat yan. Ambot lang ka ni karon og makahatag ba ka ta depende lang sa ato mga listeners no nga agad na masata mahigala sa ato mga donors karon. Pero nagtuo ko mga higala nga natay daghang mga malumog kasing-kasing og nagtuo ko nga mahutdi o gibubuan pag mga grasya tong mga igsoon tong nga nakadonate na nga naa pa gyapon sila ikadonate. So mo ni ang atong GCash number tong gigamit ang kang Inday Aida Tampos 0991-207-9880. Ang usapod kang kasamang Rina Lau ang 0991-207-9525. Ang ato mga higalang update ron sa ito nakuha nga na hipos nga cash na yung pila naman 357,946 pesos. Amo ning i-announce good for transparency mga higala. Salamat Remat Pugoy sa imong report gikanismo sa may bakayan mga kagalaan. Si Idol Tweety sa Pikas Galinya dito sa may Dakbayan sa Talisay ato sa mahigalang i-check ang nahimutangan karon. Idol Tweety, kumusta diha? DYHP RMN Report. Radyo man ato ni Rufila niya kita karon na dinhi sa Talisay Sport Academy Center kung di na to ni Rufila atong gihuwata ang pagbisita ni President Bongbong Marcos Jr. dinhi mismo silang evacuation center. Karon nato ni Rufila to pong gisuroy pod og gisusi ang kahimtang sa to mga kaigsunan diri nga labing naepektuhan sa bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4, 2025 ato ni Rufila. Anaa sila dinhi sa first floor o sa second floor nga bahin nato ni Rufila. Apan sa pagkakaroon na padayon pa man ang pagpanghatag og ayuda sa tuang taga DSWD sa tuang mga kaigsuunan dinhi ato ni Rufila mo na medyo buot dinhi sa may entrance nga bahin. Kay doon naman po good for gipahigayon po dato ni Rufila nga libreng check-up alang sa tuang mga kaigsuunan. Maglisod jud tag sulod ato ni Rufila. Sige lang, ay ipugus usa. Media briefing ato ni Rufil nga ipahigayon na usa ang pag-abot po ni President Bongbong Marcos Jr. dinhi. Ana-ana po dinhi ato ni Rufil ato ang mga otoridad, ana ato ang mga Coast Guard, ana ato ang mga kapulisan, ana po ang taga BJMP o guban pa nato mga otoridad. Asa man ang evacuation center, Idol Tweety? Asa man ang evacuation center sa Talisay? Dinhi sa Talisay Sports Academy Center Attorney Rufil. Naadinhi sila gipahimutan. Doon na dapit na sa kwan? Dapit na sa Talisay City College? City Hall.
Doon siya sa City Hall, Attorney Rufil. Sa bagong nga City Hall? Bagong nga City Hall. Okay. Oo. Dako gid siya noon ang lugar, Attorney Rufil, niya dayon sama pud lagi siya og style sa katugan niya sa San Remigio nga ilahang evacuation center, Attorney Rufil, nga bildo ang wall. Ano man gibildo man ang evacuation center? Para nako no dili. Kanang evacuation center mo hitabo pa sa San Remigio niya. Kaning bildo man gud murag maglinog-linog, murag bitag mas may kanang evacuation center nga kuno ba kana bang para sa tanan nga katalagman ba? Malinog, mura magkuyaw ng bildo o magbagyo sad kuyaw gyapon. Dapat pulido po, Attorney Rufil. Dapat pulido aron po sa safety sa itong mga kaigsuunan. Ilabi na karon nga muragasunod gyud ang katalagman no, Attorney Rufil, nga ato po nga nasinati dinhi sa syudad sa Sugbo ug sa tibok nasod, Attorney Rufil. Sa pagkakaroon medyo huot lang gyud niya. Sa to nakita dito do naman pud tay gipang-send nga videos din, Attorney Rufil, aron po sa pagpakita po sa to ang mga viewers ug sa to mga listeners sa kahimtang sa to mga kaigsuunan nga anaa dinhi sa evacuation center. Ang uban gani, Attorney Rufil, nagtinabangay na lang sila ng muraga, nagbayanihan na lang kumbaga, Attorney Rufil, bagiusan na lang ilang pagluto, naglutog utan dinhi niya i-share sa kadaghanan kay mura naman sila na himong pamilya diri tanan po, Attorney Rufil. Sagol-sagol ni Attorney Rufil ang uban nawad-an og balay gyud nga na wipe out gyud ang ilahang sitio ug purok. Ang uban po dinhi, Attorney Rufil, na kalasan po og kabanay sa ilahang pamilya. Muna nga sagol-sagol po ang emosyon nga tuang nabati po dinhi sa Talisay kay lagi usa man ni sa ilabihang po naapektuhan ani nga bagyong Tino, Attorney Rufil. Ang uban emosyonal pagay nga nakakita sa atuan nga nagtuo sila nga aduna na tay dalang ayuda po para sa ilaha, Attorney Rufil. Ato alam po silang gipasabot nga padayon pa pud tang nangayo pod og hinapang alang pod sa pagtabang pod nato sa mga naapektuhan pod, Attorney Rufil. Kay ubay-ubay man pud taga listeners dinhi sa Talisay. Daghang tag listeners diha. Yes, Attorney Rufil. Pero karon sa pagkakaroon, Attorney Rufil, samtang gihuwat pa ang pag-abot ni President Bongbong Marcos Jr., gipangapod-apod sa ato ang mga taga DSWD ang ilahang mga ihatag nga hinabang. Napo diri ato ang taga DOH alang po sa libreng check-up sa itong mga kaigsuunan nga nagkinahanglan gyud og pagtagad sa ilahang panglawas po, Attorney Rufil, kay doon na mga gipang sip-on dinhi kay tungod lagi ang uban po, Attorney Rufil, hangtod karon agilang gisulo badto pang ni aging linog, Attorney Rufil, pag Nobyembre 4 mao pa pod gihapon ang ilahang gisulog karon kay tungod wa gyud sila nakuha silang panimalay nga tinina. Mo ang kinahanglan. Oo. Mo gyud ning ilabihang kinahanglan pud nila dinhi, Attorney Rufil, kanig yung sinina o ang kining tubig. Okay, sige Idol Tweety, ako kabalikan niya to taod lang. Yes, Attorney Rufil, at alam po ni Tagano pagtagad ang pag-abot po ni President Bongbong Marcos Jr. dinhi sa maong area sa Talisay Sports Academy Center. Kinyong Idol Tweety ug kauban nato sa atuang Arman Patrol sa Speed Pilot Rajuman George si Kuya sa IFM ug sa DYHP Tatak R. Amen. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report. Sa pikas nga ba habin mga kaigalaan gikan sa may south nga bahin. Dito sa Dakbayan sa Talisay, ito sa i-check mga kaigalaan si kasamang Jane Gallardo, itong balikan mga sukit ni Paminaw. Dito sa may lungsod sa Liluan. Padayon may mahigala nga nanawat sa inyo mga hinabang. Dito sa itong Sibianan, pinagi sa GCash number o GoTime number ni Inday Aida Tampos sa 0991-207-9880. O kang kasamang Rina Lau sa 0991-207-9525. Straight to the point. Ato sa tagagpagtagad may gala ang lungsod sa Liluan. Nastong linya karon si kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Sa Rajuman, Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa usa ka evacuation center dinhi sa Barangay Kutkot, lungsod sa Liluan. Din atong gisusi ang sitwasyon po dinhi, Attorney Rufil, sa atong unang nasayran. Dunay mga residente dinhi sa mga evacuation center nga moabot og kapin 500 ka buok, Attorney Rufil, nga kasamtangang nagstay usa dinhi tungod kay pagbaha dinhi sa maong barangay. Ang Barangay Kutkot gud, Attorney Rufil, ang nagrabihan sa maong pagbaha or paglunop ni adtong
Bagyong Tino tungod kay ang ilaha gyud nga first nga gireklamo pod Attorney Rufil no kay nakiginabi kita sa pipila ka mga residente dinhi ang mga riprap gyud sa kaning Kutkot River nga sumpay sa Kutkot River Attorney Rufil nga nangahumpag nga guba gid Attorney Rufil matud pa sa usa ka residente usa gid gani ni siya ka magtutudlo Attorney Rufil nga atong nahinabi kaganiha nga tungod sa kataas sa tubig gani atong higayuna sa atop na lang gid sila ni Katkat tungod kay ang riprap sa luyo sa ilahang balay natumpag ang iyahang gusto nga ipaabot Attorney Rufil nga nganong inana lang kagabok inana lang kadali nga natumpag ang maong riprap nga mao man tani ang musagang para dili po grabe nga maapektuhan ang mga residente dinhi sa maong dapit. So atong gisusi pod gid karon diri Attorney Rufil tungod kay ang ubang mga residente dinhi nga anaa gid sa sudlunon nga bahin nga ang ilaha pong concern in town Attorney Rufil nga wala pa gyud na abdan og mga hinabang hangtod sa pagkakaroon ang ilahang lugar gani usa man gyud ilahang mga lugar nga apektado gyud kaayo sa pagbaha diin wipe out gyud tanan nga mga kabalayan dinhi so pa kuno ang kuano pa day ma-update diha sa ilang municipal social workers kanang maong sitwasyon kay Kutkot man pinakadako nga na damage sa liluan ang barangay Kutkot kay naa diha ang Kutkot River kasama nga Jane naay ubang ni Rufil ang mga lugar dinhi nga hantod sa pagkakaroon pila na kaadlaw ang milabay wa pa gid in town sila kadawat kay kasagaran matud pa ang mga hinabang Attorney Rufil dinhi lang sa kaninga nasa evacuation center o baka katong mga lugar nga maagian lang nila so panawagan pod sa mga residente Attorney Rufil ilabi na gyud kadtong mga lugar nga sudlunon kaayo Attorney Rufil nga usa pod sa mga apektado dinhi kaya unta maabot pod sa ilaha ang hinabang kay naamong ubang mga residente diri Attorney Rufil gani do na tay video wala pa lang ginato na send Attorney Rufil apan sa ilahang panawagan kay ganiha gipaanhi lang sila kanang kada gabi Attorney Rufil apan igaabot nila dinhi sa area wala na sila maabtan tungod kay mahurot na kay tungod pud sa kadaghan in taon nga mga biktima so ang ilaha lang unta nga panawagan Attorney Rufil nga unta bisan unsa kasudlonon sa ilahang lugar adtoon po nila kay gani Attorney Rufil ni pagawas gid sila sa ilahang mga sentimento gid Attorney Rufil tungod sa ilahag yung kabalaka pod kay hantod sa pagkakaroon wa pa sila pagkaon tubig mga sinina tungod kay tanang kabtang nahurot gid Attorney Rufil so ang ilahang unta nga matud pa sa mga residente dito sa Purok 1 ug 2 dito sa Tabunok City Tabunok Attorney Rufil nga sa pag-election gani matud pa Attorney Rufil bisan og lapok sudlon man sila apan karon nga nagkinahanglan na sila Attorney Rufil wala pa gid sila naabtan inta walay musud na gani dinhi Attorney Rufil kay masinati na nato ang grabe nga kainit so wala gihapon hantod sa pagkakaroon naabot ang hinabang. So pinaagi sa ato ang pagsibya karon Attorney Rufil madunggan pod sa kadaghanan nga duna pay mga biktima in town sa Bagyong Tino dinhi sa barangay Kutkot nga sa sudlonong bahin nga nagkinahanglan pag gid in town og tabang tungod kay nagrabihan gid sila sa pagbaha dinhi mao ang ilahang singgit ilabi na gid sa gobyerno Attorney Rufil nga unta matagaan pod sila og pagtagad kay mismo man pod sila na biktima gyud sa mga kusog na hagupit gyud ni Bagyong Tino ni adtong November 4. So kanini ang kasaman Jay nasa ng eskwelahan karon nakakuan? Yes, Attorney Rufil, kung makita nato sa atong video, naalang gid ta sa ubos nga bahin Attorney Rufil para pod mapakita gid nato ang kinatibuk ang hulagway dinhi. Mao na ang eskwelahan Attorney Rufil, elementary na diri sa barangay Kutkot nga kasamtangang gipuy-an usa sa mga nabiktima dinhi. Dili mo makasod sa eskwelahan dito para mahinabi to mga survivors in town?
makasud ta Attorney Rufil apan ang ato ang signal dili lang gid kaayo kaabot. May problema. Sige lang. Maong dirita sa ubos lang usa Attorney Rufil kay para po makuha lang usa nato apan pwede gid ta maka-video ra ta Attorney Rufil, makahinabi ra gid nato ang pipila ka mga residente. Kaso lang dili lang gid kaayo maabot sa ato ang signal. Apan natuan ang tagaan gid og pagtagad para po madunggan gid ang ilahang mga tingog Attorney Rufil kaya biktima man pud sila niining maong kalamidad. So asa man mo tan-aw si Bongbong Marcos sa sitwasyon din na asa man nga kini ng evacuation center diya sa Kutkot o dito sa Pikas? Mauni din ni Attorney Rufil. So far, gilauman po nga muanhi pod ang atuang presidente dinhi karong adlaw dinhi sa ilahang evacuation center Attorney Rufil kay so far ang atuang nahibaw-an kaniman ang pinakadako pod nga nahimong evacuation center dinhi sa barangay Kutkot Attorney Rufil. So daghan diri ang mga residente sa nasa eskwelahan. So si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mo'y mususi pod sa kahimtang sa mga nabiktima pod diri kung unsa pod ang mga kinahanglanon pa, kung unsa pa ang need sa mga biktima dinhi Attorney Rufil sa mususi ang ato ang presidente dinhi. So mao pod na ang ato ang gisundan sa pagkakaron aron pod mataga nato og pagtagad kung unsa man kaha ang iyahang plano Attorney Rufil. Kinsa may mga opisyal sa lungsod nga napakita na diha sa ila kay sila man mo igo gyud dako ang kanang Kutkot. Sa pagkakaroon na Attorney Rufil, wala pa ginato na susi no ang dinhi sa kung unsa kinsa mga barangay officials ang dinhi town officials kay so far Attorney Rufil no kay ang nasulti ra gyud ka sa ato gikan sa ato mga residente dinhi ang ilaharang vice mayor. So wala pa ta ka kuan if nakapakita na ba kay kagahapon gisusi man pud nato dinhi Attorney Rufil. So ang ilaharang nadunggan hungihong ra nga nagpakita ang ilahang mayor apan atong gisusi nga kamo bagid ka mismo nakakita sa inyong mayor nga nisud na dinhi or nagpakita na. So wala nakita sa ilahang mga mata Attorney Rufil apan mao na karong adlaw atong susihon if nagpakita na pagid ang ilahang mayor dinhi Attorney Rufil kay isip siya ang amahan dinhi sa maong lungsod. So ato pong susihon duna na ba siya plano, nakapanghatag na pud ba siya ginabang dinhi Attorney Rufil, nakapakita na ba kaapod siya dinhi sa iyahang mga konstituente dinhi nga labing naapektuhan kay base sa ato ang nasayran Attorney Rufil ni saka na sa 39 kabuok na nga matay dinhi lang sa lungsod sa Liloan apan ibaw-an nato nga pipila pud niini dili mga residente dinhi dunay mga nasaag lang sa laing mga lungsod pud Attorney Rufil apan sa tala nila dinhi miabot na og 39 tungod kay naamay usa ka patayng lawas pod nga napalgan kagahapong alas 10 sa mga buntag Attorney Rufil dito sa Kutkot River. So ang Liloan 39 ang patay. 39 ang tuang last nga naibawan nato ni Rufil ni saka na sa 39 kabuok which is mao ang pinakadaghan nga nawad-an gid og kinabuhi sa mga lungsod dinhi nga naapektuhan sa maong bagyo Attorney Rufil. So sa province ang Liloan may grabeng naapektaran, pinakadaghang patay ang Liloan. Sunod ang Compostela nga tungod anang Kutkot River kasamang Jane. Yes, tungod ang mga patay sa Compostela labihan na gyud sa Bukirang Bahin ang naapektuhan Attorney Rufil og dinhi lungsod sa Liloan tungod aning pag-awas, pagkatumpag sa mga riprap dinhi sa Kutkot River Attorney Rufil nga mikalas gyud og ubay-ubay gyud nga mga kinabuhi or mga residente dinhi sa maong duha ka lungsod. So ang ato pong nakita dinhi sa evacuation center nga atong nahimutangan Attorney Rufil, doon na natin mga nakita nga atong mga kapulisan, atong mga otoridad nga na nagmana po din sa ato ang palibot alang po sa pag-abot sa ato ang presidente Attorney Rufil. Okay, sige Jane. But so far, Attorney Rufil, matagtagdugang pagtagad o update may tungod aning pagsusi pod sa atong presidente dinhi sa Barangay Kutkot, Liloan, Cebu. So kana lang sa pagkakaroon kauban ako dinhi sa ato ang Armen Patrol atong Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa inyong Radyoman Jane Gallardo gikan dinhi sa Liloan, Cebu, DYHP Tatak Armen. I love you
Okay, salamat Jane Gallardo sa mga report mo ng sitwasyon mahigala sa ato mga kaigsunan diha sa mga evacuation centers. Kami sa DYHP o IFM mo strike nung tatakaron sa Sabado. Nanamantay gamay nga natigom no 300,000 kapin. Pila na itong guanday. Padayon mi nanawat sa inyong tabang ha sa 0991-207-9880. Mao na ang GCash number ni Inday Aida Tampos. O di mo makasod ares kang GCash number ni kasamang Rina Lao 0991-207-9525. Ang atong nahipos karon nihabot nag 379,548 pesos. Karon sa Sabado ta mo kuan na ta, mo sugod na ta. Daghan may kuan gyud in town. Pero sa unta man ni ama sa bagyo god mga higala nga si Uwan. Mo na akong concern kay ko ganina, mo na ang report sa Pag-asa katuang kong pangutana mahigala. Klaro ganina kanus aman mo sod sa Philippine Area of Responsibility unyang gabi or ugma. Kanus aman mo gawas ni. Kay malangan masabta mga kagilan kay di man sa disod masag kayo og mag-relief operation ta nga mag-uwan. Mura man tag na hitabo na namo didto mahigala sa Northern Cebu. Di ko suga sa uwan ni noon. Disod sad panghilantan po na to mga kaubanan. No, hindi lalim mga higala. Pero kumbati lang ha. Mayroon sa na mahigala kay makainom og kuan maayo ra ba sa dayon ni store. Puri buyag. Kaluy-an sad. So muna bag-o pa ta mahigala dito sa Northern Cebu, medyo pa kita kaginhawa. Kahibaw ko kamo diha o kami sa diri. Pero ni ay laing tawag nato mga higala nga kinahanglan tang mulihok. Ni ay laing tawag nga dili pwedeng di ta mo pakabana. Ato i-check sa pikas nga habig mga kaigalaan diri sa may Biasong Talisay si kasamang Paul Lauro sa duga nga report ni Maorasa. Yes, Radyo Man Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man, Attorney Rupil, atoro gitadlas-tadlas ang mga evacuation center sa nagkanayang barangay sa mga apektado nga mga kabaranggayan diri sa Dakbayan sa Talisay. Attorney Rupil tungod sa lapad o kung lunok mugna sa kabangis sa Bagyong Tino. Nga miigo po diri sa Dakbayan sa Talisay. Nabisita na ko kuna ang Dumlog Gym. Kagabi nakalista naman to sila 540 ka pamilya. Attorney Rupil ang naa dito ang apektado. Unya dayon gikas Dumlog Talisay. Lahos dayon nato ang Biasong. Unahon na siguro nato pagtira nim ang atong report diha sa Dumlog Gym ni nga mga orasa. Attorney Rupil. Okay, sige Nems. Okay Nems. Sige kini. No, double time ta dapat. Piyak babae, piyak lalaki. Oh. Yan signature. Nabali ni, nabali. Wala pa siya amo ang gikuan gahapon niya kay. Ano ning wa pa man mahatig pamahaw sila? Di kabalo. O may pamahaw? Pero kuan kahapon. Kahapon na, pero karon ma, wa pa pamahaw. Ano ka unsa kay nakalangan sa atong CS? Pila initial ma'am imong naalista ka pamilya kining naalam diri sa Dumlog Gym. Diyo anak nag-receive mo ko sa phone. Nag-receive ka? Wa kay imong nga kwentada pa? Ay kuan man ko, assist jud ko, nang igor ko. Assist ra ka. Tuwa pa nimo maihap ang mga form diya ka nahatag. Wala pa kay pandano sa DS, sila mo tagila ko i-validate ko nila dali. Asa man gyud ang mean sa validation sa mga biktima sa lunok diri sa Dumlog? Sa Dumlog, sa uban nga mga barangay. In charge jud diri. Sa ako ang office namin. Sila gito'y mo paan. Pero asa naman? Asa man na? Wapasan maabot? Uy. Ako rin ang unang abot diri. Ikaw pa yung una-una abot eh, ma'am. Isa nga na to, ma'am. Kaya aron na to, acknowledge po taon. Isa nga ni mo. Maria Luisa Istoral. Daycare worker. Daycare worker ka. Tapos ang uban, saan naman ni Mayor? Pa man maabot ang atong kuhan in charge diri. Astilan, nawagan tang Mayor Samsaman eh. No, double time ta dapat ani kay nag-ihap na taon ta. Sige, sumuni ang sitwasyon sa Dumlog. Okay, Dumlog na. Alain nga sitwasyon na names, dito lang ng uban names. At pagsusi sa mga evacuation centers. Ta sa Dumlog. Katong usa ka video names. Nahuson ta ni dito mo na ang Biasong. Kini turn mata ni tan-aw ron ta sa danyos ni Bagyong Tino, no? Kanang mga dihan dapita mga higala diha sa atbang, mga balay na siya, na was out jud na siya mga higala, no? Unya diri sa ubos pod, was out trad, no? Kini was out, no?
Pero nagpabilin pa ang uban nga mga pamilya diri. So makita diha nato ang iyang Danyos jud sa kanya diri kay linya kini mga biktima sa lunok sa dakong lunok nga nasinati nila human mo kuso-kuso ang kabangis ni Bagyong Tino sa siyudad o Tibok probinsya sa Sugbo. Kaya taron diri naglinya. Nay, naglinya mo kay para unsa man ni ma'am? Sa inyo na mga hinabang. Oo, hinabang daw. Why dako na nga lugar na adton ta dito dawaton Sir, mo. init pati kayo diri. Asa inyo na sityo ma'am? Sa Biasong. Biasong. Sa Biasong, sa Pam River. Pam River. Mga unsa oras sa pumunasudlan na dito sa tubig in taon? Alas 5 na. Saka na sa kwan. Saka na sa second floor ang tubig. Sa itong barangay Kapitan Ros Biasong? Rinaldo Bas. So sa ito madawat diri sa barangay hall karon? Wala pa. Anong palinya man ta? Ingon sila na daw ang atang akas assistant. Akas assistance. Wa pa sa isulti o sa kadako. Sa kanay kas assistance sa city ni. Sa city sa Talisay. Oh, pero barangay wa ka. Pila ka ha? Kabalay gyud. Sa inyo lang lugar daghan gyud kayo sa Biasong lang. Sa subdivision. Ano sa ngalan niya subdivision? Pam River subdivision ini na sudlan po taon mo. Akay mga anak ko. Akay mga apo. Walo akong apo. Yun sa inyo ni mo. Nakakan ako sa atok. Napakoy 1 month na ako. Sa oras sa lamun na nakagatok yun. Mga alas 5 jud pasag, alas 5 midya. 5 midya. Yun sa maninyo pagsaka sa atok. Dito ang sa niyo. Dito katkat. Pila ka apo nimo? 8 ka buok. Pila may mga edad in taon aning ka mga oran? Ay usa ka buwan. Ay 3 ka tuig. Sa inyo gibuslutan ang atas. Wala sir, dili sa niyo sa. Ana adyo may kasakan lang. Oo. Piting kuyawa, piting nisanga ninyo atong nay. Oo, kay kuan man kusog man ang hangin. Sughangin, kusuguan. Sus, kailangan tato. Ng mga bata. Panugnaw in taon mga bata, unsa man yung gitapon ng taon nila, ro dili na kayo bugnawon. Habol sir, habol. Habol. Basta lang gyapon kaayo. Stilan sa. Singani mo nay? Catherine. Kapol. Sila edad di mo Ma'am Catherine. Sinta. Salamat kayo Ma'am Catherine, senior na no. So mao ni ang linya ron sa atong mga kaigsuonan sa Biasong ni sila mga apektado lapad nga pagbaha mugna sa kabangis sa bagyong Tino no. So yani sila ka taas ang linya. Linya sila gawas sa barangay hall nila Attorney Rupil no sa gawas ni nga bahin sa barangay hall at Attorney Rupil sa barangay Biasong aron pagdawat sa giingon nga kas assistance no. Sila kay bago sa kanako. Basta kaya. Sa inyong gilinyahan kas assistant? Mao lagi sa wag gini ka mao sa inyong gilinyahan. Usa man dai mensahe lang nga niabot ninyo. Okay ro. Ano gipalinyahan mo kuno? Unsa man kuno yung mga dawat ninyo sa atong barangay? Sa inyo ba dawat sa nilinya ramit kapit at yung phone kanya palinyahon din ya wa pa sa kabalo ko sa kanang kuan assistant ani nga. Sa mura sa nagsugod linya in taon diri ma'am. Ami mga 9 sir. 9 yan. Asa man inyo nga sityo po ma'am? San Lucas. Sa San Lucas mo nga kuan. Unsa na subdivision? Urban 4 na siya. Pila min taon mo ka mga balay po diha kapita. Mga 200 plus. Yun sa ninyo pagluwas in taon ninyo kagalingon ma'am sa dali dako ng tubig. Mga third floor. So kaya na second floor yung balay po. So nanaka mo dito. Kami sa dahil man po sa kinaman ni sa probinsya. Pag abot na mo, nahinga na lang din ngayon nanunupa na. Nanunupa pa na sila magbalik. So the next week. Wala lang, okay na lang balay. At least wala mo dito. Kaya naapon, inunta mo kalisang-lisang. Importante na agad ni Kaurian kapon. Mahala na sa mga damage ng mga butang. Ang pipila ka mga experience po, mga pamahayag sa mga biktima sa lapad niya lolo, bugna sa kabagis ni Bagyong Tino. Okay. So mo ni mahigala ang mga reports na nakuha ni Radyoman Paul Lauro dito mahigala sa Dakbayan sa Talisay. Gumika din eh. Yes, Paul. Kumusta na Paul? Sa paydugang ni mo nakuha na Paul?
Attorney Rufil, diyan na taron maka-stop over sa Mohon Elementary School ato ring gisubay diri pilapod ka pamilya ang iaron diri sa mao nga evac center niini nga mga oras at ikaw ban karon ang mga in-charge diri. Sa CS na mo, ma'am. Paul, Paul, live ka sa Messenger o dili ra? Maka-live ra Attorney Rufil. Sige daw. Sa CS sila. Usay nga na to palihog, ma'am. Arlene Ardine, sir. Arlene, bila ni kapamilya. Ang sabi ni, sinuod ni napasay sa barangay Biaso nga ni apo diri sa evac center. 10 kapamilya, sir, sa Biaso. 10 kapamilya sa Biaso. Lapo kapamilya. Unya kining sa Mohon lang nga mga pamilya pila. 152, sir, kapamilya sa Mohon. Ayan, sir. Na kapamahaw na intaw ni sila kaganihan na yun. Natagaan ba na yun na to? Natagaan sila sa barangay, sir. So, kumusta man sa ilang mga kahimtang intaon diri, ma'am? Waba intay mga gipangilantan kay pitig kusugas hangin, pitig kusugas uwan, ang ilang na sinasi ba? As of now, sir, amo pasad sila balikon og check, sir, kung wala ba sila gipamati karong mga orasa. Gawa sa mga pagkaon, tubig, ano na ba yung mga tambal, ma'am? Sir, nara, sir. Nara na supply sa City Hall, sir. Nag-deliver na diri, sir. Latest nga kamanduan nga naabot nga ninyo, ma'am, sa atong kadaguan sa CSWD. Padayon nga po na ang mga validation, sir, niya maghatod sa mga mga food pack. Musaka pa ba ni sila, ma'am, o mauna ni ron ang atong lista? So far, sir, maupa ni sila, sir. Attorney Rufil, basig na katong utara sa CS. Okay na, Paul. Standby po na. Balikan ng tikaon niya to, Paul. Andres mo na, Attorney Rufil. Ako inyong radyoman Paul Lauro. DYHP Tatak RMN. Okay, salamat. Radyoman Paul Lauro sa mong report. Alas 10:34 na sa Pikas Galinya, diya si Minerva Herodias Maygala, ang spokesperson ron sa MCWD. Ato mga higalan tagag-pagtagad tungod kay doon na po daghan ng utana mahigala labot sa MCWD. Pero kini si Ma'am Minerva Herodias, apil sa nina biktima sa bagyo mga kagalaan mo na nga ato lang sa nang hinay-hinayon mga sukitig paminaw. Ito nga linya na ron. Lahat ng tanong, straight to the point. Ma'am Minerva Herodias, good morning. Live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Kumusta, ma'am? Attorney Rufil. Onya, kumusta? Okay lang, padayon lang tanig hapon. Nya, ni duty na kagbalik, ma'am? Ni duty na yun in town, bisag wa pa ka pang limpyo. Kumusta man imo experience in town atol sa Bagyong Tino? Pertig yung kuyawa, sir, kay daghan magugog angay nga sa gupon, i-save ba, dili lang ang akong kaugali. Okay na siguro to kung wapa ko'y mga buhi in town, di man po pwedeng natubiyaan. So dito sa inyong area, di lang ko mangutana kung asa yun ng imong area, pero talisay man napita, medyo dako. Sa Deca, sir. Sa Deca, phase 2. Oh, sus, grabe. Kaya ang phase 1, doon ako mga hinabi, grabe ko no, pero mas grabe inyo sa phase 2 hasta sa phase 3. Phase 2, phase 3, oh, grabe. Unsa man kataas ang tubig sa inyo? Niabot sa second floor o? Sa ako, wala. Mga almost waistline. Ang phase 3 ang nilapas og second floor, ang uban, last step sa hagdanan. Padung sa second floor. Sus, grabe ha. Ang problema ang mga sakyanan dito. O grabe, sir, kay ang sa amua sa phase 2 na ang amo pero ang mga sakyanan nga nagbabag sa among karsada gikan na ng phase 3. Sus, Ginoo ko. Daghay mga sakyanan nga nangakuha na ni. Pero sa taman, sumay kinabalik na kagtrabaho in town, ma'am. Oh, pero buyag in town kinahanglan ta mo kayod kay daghang palitonon. Mao gyud. So ma'am, kining daghay na nga musta sa atong restoration sa tubig kay tungod lagi nga doon na may daghan mga areas nga way agas. Doon na ba tay announcement ani sa MCWD? Yes. Una sa tanan, ang atong in-house nga major water source kaning sa Haklupan gani, attorney, kaning nasa Talisay, tungod atong pagbaha sa Mananga, naputol ang amo ang 800 mm diameter pipe. Kandako kay ni siya nga transmission line. Mao ni siya modala og raw water gikan sa atong facility diha sa Haklupan padulong sa Lagtang ug sa Tisa. So walay tubig gadada dito karon kay dako kayo yang damage. Nahunlak ang pipe kay ang yuta nga murag base niya nakabkab man sa baha. So yes, mao ni ang mao ni dako problema.
affecting Talisay City and southern part of Cebu City gini siya, and including mga diri sa may Labangon, sa Punta, ingon ana. Ongoing pa atong repair ani ron attorney, dako kay gini siya nga putol sa ato ang linya. So kini ang sa inyong pagsusi sa ato mga technical team diha sa MCWD, do na ba ka sila bana nga timeline o kung sa kadugayon ang pag-ayo ani, Miss Minerva? Ang amo ang gihatag unta nila nga deadline is 5 days sugod gahapon. Hopefully nga mahuman nila sir, 24 hours din amo ang amo ang pagtrabaho ni inig yun nga dako nga problema karon. So hoping ta nga magpadayon ang ilang trabaho nga 24 hours, wala lang untay kakulian na sad sa panahon kay murag naara batay umaabot nga weather disturbance, although dili ta directly affected pero basin magdala na po na siya og uwan nato ba. Kung panalitan og di lang ta affected ani mo ang weather disturbance, so most likely mga next week by 12. Hopefully sir by next week mapadagan na nato ang linya diha. So ang Talisay ron kato mga area sa south, wa gyud say tubig bisag gamay ma'am, or natay laing source nga makuhaan para at least bisan og rotational lang nga makakuha sa gamay supply? Sa Talisay, naman tayo ka ng mga, aside sa atong haklupan, naman tayo wells diha, natay mga bomba sa Talisay. Pero dako manggod kaayo ni ang haklupan. 30,000 cubic meters good ni. So, dili gyud gihapon siya kuan gani, offset sa supply sa mga wells ang nawa sa haklupan. So ang ato lang gihimo nga nangayo ta og additional supply sa ato ang desalination plant diri sa Mambaling, ang atong gipadouble nato ang ilahang delivery, may na lang naay magamit-gamit gamay ang atong mga katawhan nga affected aning sa haklupan nato nga problema. Also ganiha lang bago lang gyud nahuman ang amo ang coordination meeting nga amo nang i-schedule, i-rotation na lang gyud namo ang padala og water truck sa amo ang service areas nga badly affected by this kanang supply. Nagpatong-patong man gud ni attorney kay ang atuas ang major source nga bulk water dili na in-house namo kaning sa Lusaran. Nagka-problema man sad sila kay kaning ilahang treatment plants dito na bahaan sad na limpyuhanan pa, so wala sila naka-operate. And at the same time na sila'y tubo nga naa diri sa may Binaliw nga gi-attach gani sa bridge kay kanang aron mo labang ang tubo. Unfortunately ang bridge kay ni collapse, nikuyog ang ilahang pipe. So kaning Lusaran is another major source which is 25 to 30,000 gihapon. Dako na ni. So unsa man ni sa Lusaran? Unsa may timeline pod nga maayo ni siya, Miss Minerves? Giadto ni sa among GM gahapon ni pasalig sila nga base another 5 days ang ilahang repair kay grabe ang challenge sad gud nila karon didto kay kinahanglan og daghan silang equipment nga gikinahanglan para malimpyuhan ang ilahang treatment plant. Lisod man ang access ron to Lusaran. And wala pasad sila'y power. Wala sila'y Beco. So, mo sa ni ilang challenge sa paglimpyo sa ilahang planta. So, pila kabok inyong water truck nga posibleng mo ay makasupply nga to sa to mga kaigsunan nga nasiro gid sa tubig sa pagkakaron? Naaman tayo, on standby naman na ang atong water truck nga siyam kabuok, and ang atong GM ni arrange sad sa ato ang mga bulk water suppliers if they can also provide water trucks diri sa MC nga maapil namo sa among deployment plan. Okay, so tumalikan ang haklupan ang apektado ini ang Talisay ug ang uban nga mga area sa south southern part of Cebu City. Okay, how about including downtown? How about sa Lusaran? What are the areas affected? Nini pagkaguba? Yes, mostly atong mountain barangays diri sa Busay, Lahog, Apas, Escarrio, kaning Kamputhaw, diha nga mga areas. Unya Pitos na ana sila'y supply pod dito sa Pitos. So mo nga ang Talamba nagkuwang sad ang tubig kay gikan magudunta na siya ang supply sa JA Hydrosad, although na sila'y kaugalingon nga well filled.
So pila man ka porsyento so far ang atong na restore na at least katong nabalik na ang tubig yun? So far, ang atong na-restore as of today is 61% or mga 166,000 cubic meters. So medyo katunga pa siya, nilapas lang gamay sa katunga. So 61% ang na-restore? Yes sir. Kanya natay mga kaidagan pa sad ta nga mga bulk water suppliers nga wala pa sad sila mga power. So sa Mandawi, gibahaan man pud to sila og maayo wa ba nay mga pipe nga nangadaot diha kay naa may mga area sa city nga way tubig hangtod karon? Yes, ang Mandawi, ang atong problema sa Mandawi first, ang atong desal diha sa Upaw, wala naka-operate kay na affected sad sila sa flooding. And ang major source sa Mandawi is naatay gikan na siya sa katong Carmen namo nga bulk water. Naka-operate na to sila 100% right after the typhoon. Ang problema lang kay nakabantay sila nga naa di ay sila leaking pipe nga nabahaan diri sa Mindanao nga ongoing ilang repair karon. So gahapon na nila na discover, gahapon nila gisugdan ang repair sa ilang leaking pipe. So basically attorney, ang tulod jud namo ka major sources nga niabot og 30,000 cubic meters nagka-problema og dungan. Kay nangabahaan. Okay, kining tulo ka major sources, pag-recap lang ma'am, uwa ko masayop no, Haklupan, Lusaran o kining Carmen. Carmen, yes. Mao man ay ang Haklupan is 25 to 30,000 cubic meters. Ang kaning ato ang Lusaran is around 30,000 sad. Unya ang Carmen nato is 35,000. But at least ang Carmen dili na kayo ingon nga mas apektado gyud. Ang pinaka-apektado ang Haklupan o ang Lusaran. Yes, mo gyud ni murag medyo dako ang trabaho kaning sa Carmen, ila naman ning gi-repair ang nasa Danao nga leaking. So unsa ito pa maagi karon to mga truck sa MCWD may tige pa-supply og tubig lang sa dito sa mga lugar? Asa nga mga lugar to na sign? Yes, naami ang Mandawi City ang ilang LGU ang nag-distribute og tubig pero nag-designate mi og usa ka fire hydrant nga adto sila mag-extract. Sa Mandawi City. And then diri kapag karon initially na ang may duha nga gibutang sa Talisay ingon ana and the rest of our water trucks kay per request. So ni decide ang among GM nga amo na siyang kuan na gyud ba i-regular i-plan na gyud ang deployment para ma-spread nato ang paghatod og tubig sa mga konsumidor nga affected niini. Labi na ang Talisay area reklamo sila kay dili tagikan sa atong tubig, daghang tubig, Talisay gud ta pero wa man tay tubig hinuon ni kalakiha. Oo, kay wala gyud, naputol gyud attorney dako kaayo. I think ang mga konsumidor ako lang i-encourage to follow our page kay nami mga gipang post nga ongoing repair o kana makakita sila sa picture kung unsa ang extent sa damage nga tungod sa baha. Okay, unsa may kung kita mag-expect ato nga grabe ang damage no sa baha, grabe gyud kayo. Unsa may plano sa MCWD pagkakaron nga aron na mapangandaman nato ni Simbako og dunay mga pagbabaha og usab nga dili ta mabiktima ani nga pagkabiktima gyud Miss Minerva? Actually sir, before the typhoon nagplano namin na nami ka ng deployment plan sa among generator sets, na nami generator sets nga naka-standby daan dito sa mga wells. Ang problema kay tungod kay gi-deploy na mo daan ang among mga generator sets na nabahaan og apil. Labi na diri sa may liluan. So ingon ana karon ang among focus lang usa is ang repair and maybe we will study ang among engineering gitas na to study unsaon gani siya nga mapalig-on ang foundation ato kay katugod ang Haklupan kuan gito siya nagsubay sa yuta ba. So karon gi-order ni GM nga ipahimuon sa giyahang support nga ipasiminto gyud ingon ana ipalig-on ang support sa mga kaning amuang mga pipes nga kanagani murag medyo hanging or loose baka ang soil nga iyang gidaganan. Ug imo makumparar ang damage sa milabay nga audit og sa pagkakaron with respect sa atong tubig, kumusta? Dahi ra kayo karon dagko ka. Mas grabe ang atong damage karon tungod kay atong mga major pipes ang mga na-affected
wala manggod kaayo mi maigo sa baha atong Odette. Ang na damage ato is ang amo na ay mga natumbahan lang og ginagmay nga mga kahoy ingon ana, pero ang amo ang haklupan wala man na maputol during Odette. Ang amo lang mga wells kay na tumbahan og mga kahoy nya brown out mo toy among challenge. And then naasad may mga stub outs nga mga naguba tungod sa hangin ingon ana, so medyo dali ra siya nga ma-repair. Ang amo major challenge ato after Odette was accessibility. Ang pag-deliver namo sa amo ang gensets kay ang mga agianan natabunan og mga kahoy. So mo to'y challenge, pero ang mga major water source like kanang sa haklupan wala na siya nabahaan. And ang lusaran ato nga time wala pa nag-operate. And then ang Carmen, the challenge was turbidity, kanang lubog ka ito silang tubig. But na-address naman gusto nila dayon sad. Okay, but at least ang atong mga nanarbaho karon sa haklupan, lusaran, naghatag, nisugot sila, nihatag sa timeline nga mga 5 days from yesterday. Yes, ang lusaran. Unya, ang sa atua diri sa in-house, ang atong in-house, kita na i-control sa mga nagtrabaho, kaning haklupan, atong gipa 24 hours ang pagtrabaho. Wala na ito like 8 to 5 lang, no? 3 shifts, ginato ang pagpatrabaho dito kay og amo ang 8 to 5 dugay kay mahuman. Okay, yes. So sige Ma'am Minerva, so ana koy mga pangutana gawas kun doon na pa kay dugang announcement nga angay mahibaw-an sa publiko gikan sa inyong buhatan sa MCWD. Ang amo lang sir nga mohangyo lang unta mi sa mga daghan man gud mig report nga nadawat, no, nga daghan mga stop outs nga gipangguba, hoping sila ba nga kanang ganing tubo nga naa nagtapok ang mga metro na mo dito gi-attach ang mga metro mo na siya ang mga stub outs. Nami mga report nga nadawat nga gituyo og guba sa mga tao hoping makakuha silang tubig dito. Manghangyo lang mi nga dili lang na nila buhaton. Kay once ma-restore ang water supply, kanang 20 man nakabuok, 16 to 20 meters naka-attach anang usa ka stub out, di gyud na makaagas. Kinahanglan pa na puna namo i-repair. Plus, ang risk of contamination in town kay inyong gi-open inyong line to contamination. So, wala na hangyo namo kay karon dili kayo siya kanang top concern sa MC ang mga ginagmay stub outs ba kay ang amo ag yung mga tao tuag gi-focus sa among dako kayo nga leak diri sa haklupan. Okay, Miss Minerva, salamat kay sa paghatag panahon sa DYHP o sa IFM. Salamat sa Attorney Rufil. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Alas 10:50 na mahigalawa na matay kong oras mga sukit tigpaminaw atong total karon sa pagkakaroon sa donation about og 383,248 pesos, pero padayon pa mi mahigala nga nanuktok sa kasing-kasing sa to mga kaigsunan basin og aduna pay mga kaigsunan dinha nga andam sad mahigala og tagana sa pag-share sa ilang mga grasya alang sa to maigsuon nga mga nabiktima mga higala sa bagyo. Ato mga kaigalaang cellphone numbers nga atong gigamit, ang atong GCash numbers nga atong gigamit. Ang kang Inday Aida Tampos ato lang ibutang ni pagbalik kasamang ni Muel. Kang Inday Aida Tampos o kang Rina Lau sa 0991-207-9880 sa kang Inday Aida Tampos na nga GCash number, hasta yung good time number. Kunya kang Rina Lau 0991-207-9525. Wala din kong oras mga higala sa ngalan ng kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu o akos kasamang Rufil Fernandez Manyok. Manamilit ka ninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ang Diyos, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Not just number 1, simply dominant. In a country with 7,107 islands and over 100